awitan ta siya upakong awit. Tanan tuod mo bituog sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Halika mo, awitan ta ang hari, awitan ta siya upakong awit. Tanan tuod mo bituog sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, padang manunod. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, padang manunubos. Halika mo, awitan ta ang hari, awitan ta siya upakong awit. Tanan kuot pumiko sa ngalan niya, tanan dila magasugid nga Diyos siya. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, padang manunubos. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, padang manunubos. Ang kalangitan ug ang kalibutan, manghapa ug mudaig ang tanan. Ang tanang nilalang, ang tanang may kinabuhi, manghapa ug mudaig ang tanan. Si Jesus ang hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, padang manunubos. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, padang manunubos. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, padang manunubos. Si Jesus ang hari, hari, ang bugtong nga anak sa Diyos, padang manunubos. Sa Shine FM, adunay kadaugan! Ang Shine FM, kituyo pagbunga aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Diyos na tuwa sa langit, mao ang atong manluluwas. Siya, dili mo biya ug motalikod kanato. Busa, kiniusab nga istasyon, mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Kini lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. 95.3 Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apat ayaw kamalaka, ang tulong sa Dios linoon ang kuna.
Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may katapusan, Butang sa tanan ni Soon. Kumusta man ang inyong mga pagmatang? Ato na ba siya nga napasalamatan? Ato na ba siya nga napasidunggan? Inyong tagnaog lapit sa sayong pagbuntang. Ang atong oras sa Soon, alas 4:28 na sa kabuntagon atong padungog sa gawas nga mingulan na gyud. Ana nga nagkamata ko kanina mga kaigsunan mga alas 2. Kapin may igsoon. Medyo nakabalik ko og katulog. Niya nakamata ko gibukaw ko sa lagasak sa ulan gikan sa langit igsoon. Ana atong madungog sa gawas nga doon na nagipag-ulan-ulan dinhi sa dapit sa kabukiran. Wow. Atong pasalamatan ang Ginoo nga doon na makita na to ang butang may katapusan, ulan o madungog na to maigsoon nga bisibis nini mga sa taas ng mga panahon may panagtangan sa mga tao ulan na gyud sa pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagtubag. Nasa iyo ko nga dili lamang ikaw ug ako nga nag-angko para sa Ginoo, lamang ang Dios nagulat ini kanos na ikaw mahimong matinud-anon kadto siya nga babae. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa FM Radio sa FM 95.3 o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Maayo butang kanatong tanan. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tipong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon, ani na sa Panginoong ubos nga alagad, ubos nga amigo, ubos nga agyak higala sa kahanginan sa FB, sa social media o sa tanan nga nagapalibot dinhi sa mao nga dapit ang inyong sulugoon, ubos nga amigo Pastor Sapre Candelario maghatod og mga mensahe hinagi sa balaang kasulatan sa nagtutok dinhi sa Biblia. Igsoon ang ining atong pagatunan karon nag-isgot ko ni og katapusan hukom. Unsa may kahimtang sa sitwasyon sa katapusan sa paghukom sa Dios. Unsa may dapat natong buhaton sa katapusan nga paghukom sa Ginoo. O kinsa may mahukmani o kinsa may makalikay sa hukom nga ipahamtang sa Ginoo sa matagusa kanato. Makaikyas ba ang tanan? Dili iso. Inumdumi ang paghukom sa Dios, matarong matarong. Ang paghukom sa kalibutan, ang paghukom sa tao, dili usahay makataronganon. Pwede kang hukman pinaagi sa tinumutumong sugilanon, pwede kang hukman sa dili tinumutumong sugilanon. Apan ang hukom sa Dios nagbase sa imuhang nakumlay o nabuhat dinis kalibutan. Maunay matarong nga paghukom. Iining katapusang panahon nagkagrabi na yun ang pagpanamas-tamas sa pagkamaayos Ginoo. Kung imong padungo kung makita sa social media, ipakita nila ibin ang Biblia ilang ikisik-kisik igsoon taliwala sa atubangan usab sa ilang mga kaubanan. Inumdumi
usa na siya kag pagpakaulaw sa atong Ginoo nga mo'y nagpasakit punta sa tibuok kalibutan. Apan lamang dunay gahom si Satanas usab nga makalid sa mga tao nga sama niini. Mao nga ikaw ug ako initay gamiton ni Satanas kung ikaw dili makabantay dili sa kalibutan. Ayaw kumpiyansa igsuon kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo kung kinsa katong likod pagbantay nga dili siya mapukan. Dili ka mapukan kung ang balaang kasulatan maoy imong gibarugan. Apan kung simbahan gani maoy imong gibarugan, maoy imong gipasigarbo ang adlaw igpapahulay, ang adlaw Sabado, ang adlaw Domingo, diha gyud ka malukapa sa panahon igsoon sa paghukom sa Dios. Hinumdumi igsoon ang kasulatan nagtug-an, ang paghukom sa Dios nagbase lamang sa imuhang binuhatan. Pag-ampo sa naigsoon ato kinihanigan dias mga pag-ampo. Labi gabanan ug mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pagkikuban sa tibok na kong panimalay. Sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan, sa tanan na mong kaigsunan dito sa balo, dapit sa pilitigan, dapit sa kanwi, Lord, kabisan pa maninitak na o dapit o tining mga kurasaha karon na imong ipakita o imo nga ipaagas ang panalangin nga ulan. Salamat o Dios na imo kaming ipakalimugan sa among mga pagpangali ang paghangyo na kanina. Tungod sa taas nga mga panahon na nagpaabot kami sa ulan nga imong ibis-ibis dinhi sa nagmaong nga dapit mga even sa laing mga dapit, Lord, ako mga pag-ampo na imo usab silang pasinatiyon sa maong nga panalangin nga ulan, Lord. Salamat o Dios, wa gyud kami mahimong sa mong kaugalingon at among mahimong malaman ang paghangyo na kalimon. Naunta o Dios, nga ang matag usa ka namo makahimo sa pagtitok pagpasalamat na kanimo. Lord, salamat o God. Ikaw nakupan ka namo ng proteksyon sa pamansa mong kapikas kinabuhi na karon sa Riyadh sa Saudi Arabia. Ay mo sab siyang pasinati sa imong pagkamaayo. Ay mo siyang yatagan o employer o amo na mabination kung may gugmaon ngadto kanila. Lord, nga bisan pa man sa iyang kauban karon nga adunay mga sitwasyon nga dili maayo amahan. Lord, ikaw mag-amping sa iyang kinabuhi. Atagi siya o kaisog, atagi sa kadasig, atagi sa paglakong, atagi sa kalikon amahan, na dili kayo siya maluya o dili siya mawatan sa paglakong ikat kanimo. Makapadangat ikang mga mensahe labaw sa tanan doon na kay pamaagi o Dios na makalingkawas siya sa iyang amo nga dili maayo na motratar sa iyang kinabuhi amahan. Lord, ako mga pag-ampo manak kanimo. Adun na say pamilya na bilin din sa Pilipinas. Lord, ako mga pag-ampo, ikaw magapadangat o mga mensahe, magapadala ikaw mga angin sa pagluwas kaniya karon ni mga maong bulan amahan. Lord, way imposible nga na kanimo nga makalingkawas siya sa amo nga mapanamasta-mason, Lord ka. Lord, salamat o Dios, kadiin ako mga pag-ampo karon ikaw magadungog o magapatalingog nini. Even o Dios, tanan karon naminaw sa FM radio, even karon nagwat sa Facebook Live, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod, ganda. Samtang kami magapaambit, samtang ako magapaambit sa imong mga pulong mga mensahe, pagkuti kini mangitag dapit muna sa natagusa, kadiin magahatod kini kalikon, magahatod kini paglaom, ikaw kanimo amahan. Nining mao nga dapit ikaw magapamuhat. Kabisan pa man sa among pagpangandag o Dios sa pirmirong ang sa pagpasalamat ining mao nga dapit, Lord. Even sa balay kalangpanan nga nakabarog nagpadayon hangtod nining mga panahon na. Taliwalak sa mga pagsulay, taliwalak sa mga paglukos,
aliwala sa mga pag-underestimate apan ang imuhang gahom o Dios kanunay kining nagapagalikod ang imong hukman kanunay kining imong gipaabot nining mao nga dapit labaw sa tanan dinhi sa Saint FM Lord nga diin ikaw magapamuhat nini nga sa tanan nga makadungog sa imong mga pulong mga minsan utok sa maabot ining power utok sa maabot ining frequency o Dios nga diin ang imong mga pulong kanunay makadungog ang imong mga katawhan nining mao nga dapit Lord ikaw ang magapamuhat nini ikaw o Dios magapanglihok nga diin ang imong mga pulong mangitag dapit luma sa matag-usap sa mga pinabuhian Lord akong giila wala ako arang mahimo sa pagkabalingon lamang ang among buhaton mao ang pagtuman mao ang pagtahon mao ang pagila na diin ikaw pangayan namong kadlogan sa tilok namong mga kinabuhi salamat o Dios kadungganan kahimayaan even o Dios sa among station manager na silang pag-travel masumad ining mao nga simanaha o Dios ako mga pag-ampo na kami ikaw mag-aulan sa iyong pagbiyan Lord protection at bantay ang ilang mga kinabuhi labi na sa among general station manager na si Reverend Kim Ryan Makasaon uban sa iyong mga kaubanan o sa uban ng mga katawhan nga mag-fellowship atong kayo sa pagpasalamat na namin Lord ikaw ang kauban mo na magulang silang pagbiyan ipahili kayo sila sa bisan unsang katalagman mga disgrasya man nga ang kadaugan kasiguruhan ila kayo kinig napagtan niya ng mga panahon sa tuman sa among pagpanganda sa tanan ng pag-iksyon na nakakayusan ni mga dapit sa balog, dapit sa politika dapit kayo sa kakuig Lord salamat o Diyos nga diin ang kalampusan kadaugan imong ipasinati labaw sa tanan ni magsangka sa tanan ng mga panginahan kung himaya pinaagi lamang sa imong putong anak o personal na mga luluwas Amen o Amen salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naka-tune in na sa inyong mga radio nag-open na sa inyong mga cellphone nag-watch karon sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao wala nga pila na kami no to igsuon ang pagbisibi sa ulan niya ning gawas ko kaniha ako yung makita ang nagpumpatak sa ulan wow nanak sa Mayo ang Ginoo naninig bulan sa Mayo makahinay-hinay nagpagpamugas din sa kabukiran wala na natong tasgiping igsuon unay gingon rain or shine apa nagtuo ko igsuon nag-usap sa Diyos nato sa pagpasalamat maghatag usap siya mayong panahon dalag ko na Ginoo sa way katapusan maibuntag ka natong tanan ilabi na sa tanan nga namino sa FM radio sa Saint FM 95.3 nga kanunay naglanog-lanaw niining mao nga dapit ilabi na sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao ilabi na sa laing mga nasod mayong buntag, mayong gabi o mayong kadlawon mayong ukto sa tanan ari na sa kita maguban-uban sa atong programa dinhi sa kahanginan ang Ginoo mag-bless ang Ginoo magapanalangin labaw sa tanan sa atong pagatuon karon kining katapusan hukom unsa may kahimtang unya sa tawo sa paghukom sa Ginoo isa kinsa may angayan o kinsa may karapat-dapat nga makaikyas niini minumdumi mga igsuon ang makaikyas niini mahibalaan na guni kinsay makalikay dinis kalibutan na igsuon mga paghukom sa imong silingan sa imong sikataw di magyud ka kaikyas kay imaritis mong ka apan ang paghukom sa Ginoo kinsa ka hayhukman ani katubang mga tao nga nagkinabuhi subay sa kabubuton sa Ginoo ug unsay kahimtang sa tao nga nagkinabuhi nini nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo dinis kalibutan may igsuon nagkalain-laing sitwasyon sa tao minumdumi nagkalain-laing kinaiya sa tao bisag managsuon pa na bisag kaluha pa na doon na do'y kinaiya ang tao mapareha lamang ang kinaiya sa tao kung ang imong kinabuhi haom diya sa Biblia o haom diya sa pulong sa Ginoo bisag lain patag nit lain patag henerasyon
bisag lain patag mga ginikanan, apan kung ikaw o ako na matuto sa balang kasulatan, pareha kitang batasan. Salamat si Ginoo sa imo kinabuhi, Ma'am Norbert Ayutratsi. Kumusta man mo diha? Doon na ba'y pag-ulan diha sa Bulisong? Nagkaroon mga igsoon ni sugod yun o bisibis ang ulan, although dili lang tayo kusog, pero ato pag makita ano na nagoy sinyalis or signal ano naging pag-ulan nining maong nga bulan. Ang social media ang pag-asa mahitabo mga kaigsuonan ngamin lapay nga bulan ni gingon ang maong nga balita, posibilidad sa Mayo mo init pagyud og samot. Apan ang sitwasyon na bali na sa anining bulan na dunay umalabot nga duha ka bagyo. Kinsa may nasayon wagoy nasayon. Ang Diyos lamang nahibalo kung unsay dapat o angay niyang buhaton sa tao dinis kalibutan. Adunay mensahe si Ma'am Norbert Ayutratsi from Bulo, Pindoy, Negros Oriental. Good morning, Pastor. Ingon man sa tanan nga nagasunod ning imong tulumanon, ining takna sa kabuntagon, dalaygon ang Dios o God bless sa tanan. Wow. Maunay nindot na mga mensahe. Nga ang Dios mao'y unahon ako o hatagan o dakong importansya ang pagpasalamat o pagdayo. E pinaagi ni ini igsoon ang Dios malipay, ang Dios mahimuot, nga doon na pa'y pipila ka mga katawhan, nga doon na'y huna-huna o kasing-kasing o kahadlok sa Ginoo. Ikaw o ako maunay giulat sa Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Norbert Ayutratsi, okay ra jud Pastor, pero wala may ulan diri. Wala pa gyud ay ulan po dito. Mauna nga ini mao nga dapit alas 2 tingali tugapin. Naming mata ko kaniha maigsoon ol alas 3 na bato kapin maigsoon. Nga nakamata ko sa kusog nga lagasa kay siyempre ini sa studio igsoon sin mani ang ato unang nakamata ko alas 2 unya nakabalik man ko katulog igsoon kay medyo kini ato ang physical nga bahin sa matag adlaw do nagumi mga pagpangandam gapatag minire unya pas adong mga bato hakot igsoon aron madako-dako usab og gamay kining area alang sa mao nga pag-celebrate nga aron dili na kayo pitos ba alam sa mga katawhan nga mobisita ining mao nga dapit. Mao na nga every year kada tuig do na mi malihok mismo bisan pa man sa ginagmay nga mga kalihukan nga mahinay-hinay o pahuman mismo ang simbahan. Una nga ako kining bituhan o kilauman nga dili matingali mahuman ni ining maong nga tuiga dili na maging maapas kaya sa oras magipot naman apan sunod tuig o sunod panahon mahuman na yun panayng alam ko anan. Ang importante ikaw o ako na akay gihimo o na akay tinguha na matag tuig na agoy imong ikapakita para si Mayas Ginoo igsoon. Kaya maura man na iyang kalipay, maura man na iyang gusto sa imong kinabuhi na ikaw mo pasinungog niya, ikaw mo dahil ito kaniya, ikaw mo pasalamat kaniya sa bisan unsang kahita ng sitwasyon. Ining kalibutan na igsoon na amangkas kadagaya, na amangkas kahagipot, apan ayaw hikalimti ang pagpasalamat sa Ginoo. Ari kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga kanunay nato nga ipaambit din maigsoon. Although makaigsunan mo padayon ko sa mga greetings kumani ining mao nga mensahe tungod kay atong DJ doon na pa man sila klase o niya atol pagyod igsoon ang ilang final exam sa Thanksgiving diri. Una nga ang mga kaestudyantehang dili kayo nato mahatagan o kanang mapangayuan nato sa ilang panahon. Although makaigsunan ang mga estudyante
hatagan ko nato nga sila og panahon sa ilang pagka-eskwela or pagtuon, labi na sa gitawag nga final exam ay dili na siya ordinary exam, kinahanglan na siya og focus or attention diha sa pagtuon. Una nga ang atong kaigsunan dinhi nagka tinampayayungay sa mga buluhaton. Una nga kung ang trabaho dali lang kaayo nga mahuman basta magkahiusa ang tanan. Wow, onay nito o diha makita nga ang Dios malipay nini. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Jack or Sir Jack Ratsi. Nagwat-usab karon. Ano na sa mensahe. Good morning, Pastor. Good morning usab kanimo diha sa tanan nga mga Ratsi family o sa tanan nga mga Yo family. So, ako kining basahon mundo while ta magapaambit sa mensahe sa Ginoo. Ako lang yun nga i-monitor usab kutob sa muwat sa atong Facebook live atong matagan o pagtumbaya mga greetings mga igsoon. Atong basahon ang kasulatan dinhi sa Revelation or Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 11 ngadto kami sa 15. Naghiskot kini og katapusan hukom. Mangutana tadaan sa atong kaugalingon, kinsa kaha ang makalingkawas niini? Kinsa kaha ang dili usab makalingkawas niini? Siyempre may igsoon ang paghukom sa Dios, nagbase sa hustisya. Kaya dinis kalibutan may igsoon, kung adto ka sa husgado, adto ka sa kaso, kasagaran nga maabsilto naturang mga kwartahan. Kaya pwede ramang bayran ang mga attorneys kalibutan. Pwede ramang bayran o binandol labi nagkwartahan ang dunay kaso. Mapali ang sitwasyon. Mao nga kasagaran doon na tayo madungog ang pinulungan. Ang hustisya alang lamang sa mga adunahan. Apan diha sa mga kabos walay hustisya. Nganuman anong inaanak man ang kahimtang tungod kay ang taos kalibutan dali lang kaayong laylohon o kwarta. Dali lang kaayong laylohon o mga butang na makita sa mga mata. Apan ang paghukom sa Dios, ikaw o ako maningkamot o siguruha na kampante ka sa katapusang hukom sa Ginoo. Kay kung dili igsoon, diha gud ka mahirada. Niining panahona, pwede pa magkumpiyansa. Apan o kung ayaw kumpiyansa sa imong kinabuhi, basin mahiabtan ka sa imong kininhawa o mawagtang ang atong kininhawa. Niining panahona, mag-atubag ka unya sa katapusan hukom. Mo hinungdan ikaw ug ako maningkamot nga ang Ginoo mahimuot kanimo, mahimuot kanako. Kaming mga alagad si Ginoo, wala mi magsalig nga nahimo naming alagad. Wala mi magsalig nga kami pastor na. Wala mi magsalig nga nagdala naming mga katawhan, nagpundar og mga kasimbahanan uban ang tabang sa Ginoo. Wala mi magsalig. Kundili kanunay ming naningkamot kutob sa among mahimo uban ang tabang sa Ginoo. Maunay tinud-anay nga pagpangalakan. Wala na mo ibasi kung unsay among napundar diha sa ministry. Wala mi nagbasi unsa may among napakita sa atubangan sa Ginoo, kundili kining tanan among gila nga kining tanan dili amoa. Ikaw o ako, kung ikaw makatugkan nga ang tanan nga imong nakumplay karon, dili o dili na imuha kanang tanan hinumdumi gikan nas Ginoo, ibin ang imong kininhawa. Wow. Atong basahon igsoon aron atong masayran kung kinsay makalikay o kinsay dili makalikay sa katapusang paghukom sa Dios. E maumag gini mahitabo.
ang social media maigsoon imong makita nga dunay gipost diha nga ultimong Biblia gikisi-kisi ug doon na po sila'y kaugalingong nga mga pag-ampo aron ang mga Kristohanon nga nagmahinadlokon sa Ginoo maluya. Mas grabe bina sila kadiboto, mas grabe bina sila kasinsiro silang ialagaran. Pwede biya ka maigsoon malimbungan niini nganong naiyon ni ana ang ilang pagtuo. Mas grabe ang ilang pagsakripisyo, ang ilang kasing-kasing hunaona, ilang gibuhos tanan nga ilang gialagaran nga mao si taning nga mga anti-Christ igsoon. Mas grabe pa na kadiboto sa ilang gituohan nga si Satanas mo'y mismo'y mapakaluwas nila. Hello, unsa pa ka kitang makristohanon sa kung nahitabo mga igsoon kung wala pa'y Biblia, murag puro gud mga dautan ang mga tao sa kalibutan. Nganuman sa kadaghan nga mga organisasyon karon, sa kadaghan kaing mga Biblia nagkatap na mga igsoon. Apan nganuman do na may mga tao pas kalibutan nga dili pagani makaagpas o dili pagyon nagkinabuhi niini. Salamat sa Ginoo sa imong pag-watch karon, Brother Mark Robiti. Good morning, Pastor. Good morning usab sa tanan nga mga Robiti family. Ining mao nga dapit tungod sa kadaghan kayong mga Robiti family igsoon. Unang ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Ilabi na sa tanan nga mga Robiti family. Ato kining basahon igsoon, tanaw ra ko diri. Ang katapusang paghukom. Mangutan nako igsoon, kinsa may makalingkawas niini? Do na ba? Muingon ko, do na base sa Biblia. Apan matubag lamang nato ang pangutana kung kita o ikaw o ako magpasa niini. Kay kung dili igsoon muingon ra gyud ka, murag walay makalingkawas anak pastor oy. Tingali anang panahona walay makalingkawas. Kay ang kalibutan sunugon ra ba jud ni? Hanawon ra ba gyud ni? Mawagtang ra ba gyud ni? Naa igsoon. Ang pangutana unsa may dapat natong buhaton aron ta makalikay niini sa katapusang paghukom. Naa kay buhaton. Dapat preparado ka igsoon ni ining katapusang paghukom. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Artemia Inquilino from Dumaguete City. Wow. Padayon gyud nga naminaw, padayon nagmadasigon, nagmakugihon kanang inyong paglantaw sa Facebook Live, kanang inyong pag-open sa cellphone, doon na nay panalangin ang Ginoo giandam kaninyo. Hinumdumi sa inyong pag-watch o sa inyong pagpaminaw sa mensahe Ginoo, naghago og panahon. Nagbuhis mong oras na sayon ko ang matag usa kaninyo na amoy kaugalingon obligasyon para sa inyong Panginoon. Sa tanan nga naminaw sa FM radio, nasayod ko o nasayod ang Ginoo nga doon na mo'y kaugalingon nga kalihukan para sa inyong kaugalingong panimalay. Apan inyong gihatagan og panahon pag-apply sa FM radio aron mo makapaminaw sa mensahe Ginoo. Mahunungdan ni ining atong mensahe ang atong kanunay nga gipaambit dinhi sa FM radio, dili mga daotang mensahe kundi mga maayong mensahe nga makatabang kanimo ug makahatag nimo, makapangandam sa panahon sa paghukom igsoon. Wa may lain nga rason, walay lain ni imong gikahadlukan, hinumdumi ang katapusang paghukom sa Dios. Kay diha na gyud makita ang katapusan nimong desisyon ug asan ka paingon. Atong basahon ang katapusang paghukom. Unya nakita ko ang dakong puti nga trono og naglingkod niini
mihawa ang yuta o tanawa, minghapa ang yuta. Ako puspon sa pagbasa igsoon. Unya nakita ko ang dako og puti nga trono og naglingkod niini. Mipahawa ang yuta og ang langit gikan sa naglingkod sa trono og wala na kini makita pag-usap. Wow, sa tupad ni kalit og kawagtan kay wala man mipakita pag-usap. Ingon ang 12, og nakita ko ang mga patay inila o dili inila. Ayay. Nakita niya ang mga patay inila o dili inila. Matud pa, pobre o adunahan. Niini katapusang panahon, wala guni dapig-dapigan. Kadinis kalibutan iksoon, ang kasagarang dapigan, kung kwartahan ka, ilado ka. Kung kwartahan ka, maabsilto ka sa kaso. Ay pwede ramang bayran si attorney, anak. Dili na ko na kaya papaulaw sa mga abogado, gawas sa mga abogado, mga igsoon, nga nagtinud-anay pagserbisyo, paglaban sa ilang gilabanan. Ay maogi na'y mahitabo. Ingon diri inila ug dili inila, nga nagbarog atubangan sa trono. Gibuklad ang libro o may lain pagayong libro, gibuklad nga mao ang libro sa kinabuhi. Hinumdumi dunay mga libro nga ibuklad, basahon ang imong record niini. Nagsalamat sa Ginoo sa tanan nga mga estudyante karon nga naminaw. Hinumdumi ang inyong grado na as record sa mga magtutudlo. Pauna mangutana dayon ng mga estudyante, "Sir, pila may akong grado?" Moingon lang gyud ko, ang inyong grado nagdepende ninyo. Kay kaming mga magtutudlo sa eskwelahan, nakakita mi sa matag estudyante o kinsa tong nagsakripisyo, kinsa tong nagsineryoso. Dili na malilong igsoon. Unang ang mga magtutudlo, maunay muhatag sa inyong insaktong performance. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, brother ninyo Jumare Romano Kalibo. Good morning, Pastor. Labi na sa tanan nato, labi na sa atong Ginoo. Wow, maunay nindot, maunay matahom nga mga pinulungan nga doon na tay pagtahod sa Ginoo igsoon. Doon na tay respeto sa Ginoo nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Ining kalibutan na maigsoon, kung ang tibuok kalibutan mahisama unta ni anang tanan nga dunay respeto o pagtahod sa Dios. Perting nindota. Apan ang problema manggod kay doon na magoy kontrabida nga mao si Satanas. Mas migrabe na ang ilang pagpanamastamas sa ngalan sa Ginoo. Sa nakalain-laing mga nasod, ilahan ang i-display ang satanic, ilan ang gi-round even sa ilang lugar igsoon, kung asa ang lugar nga inyong makita nga dunay gitawag og satanic religious. Ilang gipakaulawan pag-ayo ang Dios, ilang gipakaulawan si Jesus, atubangan even sa social media. Ikaw ug ako magmatngon nining panahon na. Kay posibilidad ang atong una-una, ang atong kasing-kasing posibilidad biya nga magduha-duha ka labaw sa tanan kung dili gyud ka himasa og Biblia. Ingon diri maigsoon atong ipadayon sa pagbasa. Gibuklad ang mga libro ug may lain pagayong libro. Gibuklad ang mao nga libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilahang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Wow.
Gibuklad ang kasulatan, gipakita dinhi sa Biblia nga ipadayag kung asa unya kapaingon, impierno bakag langit igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastora Imogene Candelario, watching from Hira sa Riyadh, Saudi Arabia. Tingali karon alauna taron diha or alas 12 paron diha, murag alauna gyud diha sa Saudi Arabia. Mayong buntag kaninyong tanan diha may kadlawon, ug ang Ginoo mag-amping kaninyo. Mo na ning adlaw mo ika-usa ka bulan gyud niya diha sa Saudi Arabia. Pantugan pida glory, nakaamo siya buotan o mga kauban usab nga buotan. Ana lang yun na. Mao nay resulta og tubag sa mga pag-ampo sa mga alagad sa Ginoo. Hinumdumi ulahan ang magpaubos kay batas. O ilang yun, bisag unsa pa'y mga pulong sa palibot nga itong madunggan, pasalamatan na to ang Ginoo nilang tanan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Ma'am Jenis. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi ang nagwat usab karon. Pwede ra gyud mo maka-comments kung asa mo nga area or lugar nagalantaw sa ato nga Facebook Live. Doon ay mensahe si Pastora Imogene Candelario. Good morning, Pastor, o good morning dire sa KSA. Sa man ang KSA, mga igsoon. God bless everyone. Alas 12 midnight dire, Pastor. Wow. Alas 12 dahil sa iyo pa. Tangon kay diha sa inyo nga trabaho, mumata mo alas 9, bila man sab ka oras ang inyong kaulog, although sa permero pa, maglisod mong adjust diha kay siyempre lahi biya ang katulog sa Pilipinas o diha sa Saudi Arabia. Advance man og 5 hours ang Philippines o lahi mag 5 ka oras ang Saudi. Munang mag alas 2 diha, alas 2 diri, alas 9 diri sa Pilipinas. Alas 2 nasakto ba ni Maiksoon? Nalibog man taan ni kung saan ni pag-compute. Alas 2 dire sa Pilipinas, alas 9 di ideas Saudi igsoon. O naman ang Pilipinas. Aduna sa minsay KSA, kingdom amo dai na. Karon pa ko nakabalaw maigsoon. Kingdom of Saudi Arabia. Wow. Kingdom KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Mao na sa gitawag og city sa Dumaguete pa na maigsoon, Negros Oriental, Metro Dumaguete, Metro Cebu, Metro Manila. Moingon tong mga tao kaniadto mga igsoon nga wadto ko sa Manila. Miingon nga mosuroy ko sa Metro Manila kun ninduta no. Kung makaadto ko sa Metro Manila. Nya pag-adto na ko dito mga igsoon, mo ni Metro Manila. Diha gyud ka man kaigsuonan nga makaingon ka nga mao na ilang giingon nga Metro Manila, Metro Cebu. Pero di man pagka sa muka ilabi na sa Cebu kaniadto, pero di man daghanang mga nguot. Di man kakakumpiyansahan mga kaigsuonan even until now tingali. Ang Metro Cebu mga kaigsuonan magsuroy-suroy ka, kuhito ng imuhang kilid maigsuon. Nya imo makita sa kadalanan mga kaigsuonan, nagkalain-lain nga mga makita nimo maigsuon nga magsigig suyop-suyop plastic, magsigi na lang magyaw-yaw tungod kay naadik maigsuon sa rugby. Maunay Metro Cebu o sa kaharon maigsuon kay kaniadto nga gatrabaho ko sa carbon. Ako man ang gilakaw diya sa Pier 1 abot Pier 6. Tuyo ko dito sa SM nga pinakaunang SM. Muagi ko diha mga kaigsuonan sa gitawag o kulon. Kay kanang kulon daghan makay mga maldito diha. Although mga kaigsuonan di man sila mo dool-dool na ko kay trabante mo ko carbon, pwede makong ugawa na puno makong dugo. Dinya hadlok pina sila mga kaigsuonan, maingon gani ang mga tao diha nga trabante ra ba nag-carbon, dagko ra ba naghanting. Hadlok igsuon. Kay ako yung nakita kaniadto nga naglakaw ko doon ay nanindag panapton maigsoon giloba sa taga-carbon, mura rag baboy maigsoon ning buto.
Di tagloob maigso ng mga kauban, wala may alma maigso ng mga kauban. Ilang taon man. Maunay kinabuhi mga kaigsunan. Unang salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon karon nga kanunay gyud nagasunod nining ato nga programa. Watching here in Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Wow, maayong buntag, maayong gabi, kaninyong tanan. Ato ning ipadayon sa pagbasa. Ako orang monitoron ang monitor dire Mason. Ingon dire sa 13, unya ang kadaghanan, unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang hadis mintugyan sa mga batay nga diha kanila og gihugman silang tanan. Ayay. Maghisgot gani tao unya gihukman silang tanan, posibilidad og mahitabo gani ikaw og ako kauban ini. Amen ba? Hukman ang tanan. Hinumdumi mga igsoon kinsa kahay makalingkawas. Kaysa paghukom sa Dios naa magoy makalingkawas. Tan-awa ra guna sa husgado. Dunay dili maabsilto, duna po'y maabsilto sa panahon sa kaso sa husgado. Dunay makagawas, duna po'y dili kagawas. Dunay paingon sa bilangguan, duna po'y makagawas sa bilangguan. Maora man na mga igsoon. Salamat sa kinabuhi ni Sir Mark Puson, watching from Topas, Manhuyo, Negros Oriental. Kumusta man Sir Puson? Doon na ba'y mga pisik-pisik ginagmay diya sa ulan? Matod pa ni Ma'am Norberta Yutratse diya sa bulod, wa pa may uwan. O na diri may igsoon, doon na gay pag-uwan. Kusog kay miglagasak ang sinig soon. May nungda nakamata ko. Nakabalik mo ko katulog ni mata ko alas 2 kaniya. Una nga pasalamatan ang Ginoo na mauna ni sahin ba ibis-ibis yung ulan nining bulan sa Mayo. Balik ta sa atong pagbasa. Tan-awa ra gud diri may igsoon. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang hadis mintugyan sa mga patay nga diha kanila og hukman silang tanan sa ilahang binuhatan. Ayay. Ikaw ug ako igsoon kining katapusan nga paghukom sa Dios. Mahukman ka pinaagi sa imong binuhatan, dili ka hukman pinaagi sa title sa imong simbahan. Wala nag-ingon ang Biblia nga hukman ang tao sa katapusan nga hukom sa Dios nga magdala kag karitula, magdala kas imong profesyon, magdala kas imong certificate o accomplishment, magdala kas imong pagkadato, muingon kag bilyonaryo biago, o unsa pay imong idiskurso panahon pag-atubang sa hukmanan sa Ginoo. Wala mga igsoon base sa Biblia. Hukman ang tao, ikaw o ako, base sa imong nabuhat nining kalibutan. Unang ang mata ko sa maoragoy nakahibalo sa hukom sa Ginoo. Ako igsoon di ko kabalo kung asa mo paingon. Di sa mo kabalo kung asa mo paingon. Apan hinumdumi makabalo lang mo kung asa mo paingon, kung nagsubay mo sa balaan nga kasulatan. Amen ba? Kay kung dili gani mo makabasa sa balaan kasulatan, muingon ragyod mo, muangkon ragyod mo, muatog og langit, Pastor Hoy. Kay dili ko sa impierno. Maniguro ra mo maigsoon, pero siguro kung ang inyong kinabuhi haong bas Biblia. Kay kung dili maigsoon kung ang Biblia pasultion, berte ra yung layo ang kaluwasan sa tao kung dili ang kinabuhi inlahin sa pulong sa Ginoo. Simpre kinsay mo hukom, dili ra pagyud si Satanas. Nag-ingon ba ang Biblia na si Satanas maoy mohukom sa tibok kalibutan? Dili. Si Satanas maigsoon maor nay kontrabida.
maora na itiksamok-samok sa mga alagad sa Ginoo, nga nangalagad, nga nagseryoso, nga nagtuman sa kabubuton sa Ginoo, aron si Satanas makakapik paingon sa impierno. Amen ba? Mao nga ikaw ug ako igsoon ayaw kumpiyansa oy. Adunay mensahe si Sir Marvin Poson. Good morning bro, wala pa ulan dire. Sir bro, wow. Wa pag ulan diha mga igsoon dire. Kapila naman ni kahigayon nga mo bisitis gyud. Pero mawagtang lang usahay. Mawagtang nagkalitsa. Tingali mao na introduction sa ulan. Kay kun ang panuig maigsoon, mao man ay kinaiya sa ulan nga mohunong, muhinay, muhunog, muundang. Ang importante maigsoon doon ay mga sign. Ingon dire maigsoon tan-awa ra god. Sumala sa ilang binuhatan. Ingon ang 14 unya gibuntog ang kamatayon o ang hadis ngadto sa linaw nga kalayo. Tan-awa ra ko na. Asa pa ingon maigsoon? Linaw nga kalayo. Ingon dire kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Unsa di ay ang ikaduhang linaw nga kalayo nga gidiskas o gibutang sa pulong sa Ginoo? Ikaduhang kamatayon. Mangutana ko karon, imo na bang naangkon ang ikaduhang kamatayon? Wala pa. O papaganit ang namatay. Hinumdumi mga igsoon ang Hebreanon kapitulo 11 bersikulo 27. Maunay atong bantayan mga higala, mga igsoon, mga pinangga namong listener sa Shine FM o sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live. Hinumdumi ang Hebreanon kapitulo 9 bersikulo 27. Ang tao gimbutan lamang nga mamatay makausa, human ni ana mauna ang paghukom. Ayaw ug ayaw kumpiyansa. Kay matag tuig matag bulan, doon na ko'y mawagtang na tao sa kalibutan. Muingon lang gyud ka, labi nagdili ka hinuroy. Muingon kang asa man na ito at katong tao ba si sir o si ma'am. Muingon lang, patay naman. Wala kay kabalo. O sa'y namatyan, high blood. Kaoban na maganito na mo. O, tanawa na. Ang imong kamatayon kalit. Ang imong kamatayon sama sa hangin nga budaklit sa usang ka lugar. Hinumdumi ikaw ug ako kung maagian ni ana nga panahon, wa na kay panahon nga maghinulsol biya ka. O hinungdan samtang aduna pa kay panahon, hinumdumi og klaruha ang imong kinabuhi. Ready ka na ba sa ikaduhang kamatayon nga mao onya ang paghukom sa Ginoo? Kay humani ining ginhawa nato karon, humani ini kinabuhia, kay mawala magini mga igsoon bisan unsaon pa. Wa na'y panahon nga maghinulsol ka ba? Ikaw ug ako gihatagan tag panahon sa kalibutan, mubo nga panahon. Imagino nimo ang tao 70 ka tuig ang gitagal matud pa sa Salmo 90 bersikulo 10. Kung naab mo'y Biblia, gikinahanglan basaha aron ikaw ug ako pila na edad nimo karon, hinumdumi gamay na lamang panahon nga inyong gipaabot. Gamay na lamang panahon ang akong gipaabot. Pila naman ko karon, 46. Pila na lamang katuig ang akong paglangyaw-langyaw, pagluyang hayaw dinis kalibutan, moabot ang akong panahon og 70. Ang pangutanag makaabot pagani kog 50. Kining tanan Ginoo ra gyud nahibalo. Kining tanan Ginoo ray nasayon. Kada semana daghang madisgrasya, kada semana daghang makutloan sa kinabuhi. Every seconds igsoon hinumdumi ikaw ug aso ako posibilidad maapil ni anak. Dili na sa gitawag og nangandoy kagamatayon, kundili
ang nagkupot sa imong gininhawa, Ginoo ra gyud igsoon. Wa nay lain pa. Kitang tao maigsoon, sama lamang tas anaha, sama lang tas hakot atubangan sa Ginoo. Wa gyutay mahimo. Mao nga di ingon si Jesus, wala kamoy mahimo kung wala ako kaninyo. Ang tao igsoon do na lamay mahimo kung abtik paglawas. Kondisyon pa. Daghan pagkwarta. Kay kalanrakas dito, kalanrakas diri, bisag unsang kalingawan to a presit kanunay. Apan kung mahutan na og kwarta, perting kubota. Kaya wala na ikapalit og bugas. Maunay mag-una-unag while sa panimalay, ang makaluluoy ang pamilyang mga anak. Adunay mensahe si Pastora Imogene Candelario, amin. Adunay gipo sa social media, nag-ingon dito, imbis nangagulang na, imbis daghan ng mga anak na nagbulag ang banag asawa, pagkasakit pabalandungon. Ang makaluluoy intawon ang mga anak, magpira-pirahanay, maghuna-huna unasa sila paingon, adto ba ni Papa, adto ba ni Mama. Bungkag ang pamilya. Grabe. Nganuman, walay Ginoo sa kinabuhi. Kung ikaw bana, kung ikaw asawa, kung doon na kay Ginoo, doon ay pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili o dili doon na mahitabo. Nganuman, dili man ka magpadala sa tentasyon. Hinumdumis kalibutan, wala tuo ang imong tentasyon. Bana o asawa, dili na siya nimo ikatingala. Doon na gunay tentasyon. Labi na kung layo kamong managdiayon. Hinumdumi igsoon, kung wala kay Biblia, kung wala kay mensahe sa Ginoo, dili ka may nadlokon sa Ginoo, makabuhat yuga o dili mao. Mo hinungdan pabor o ang pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo, di kinahanglan magbasa jud ang Biblia. Kaya ang Biblia igsoon, maunay mo tug-an, maunay mo hanay sa imong kinabuhi o pagkinabuhi dinhi sa silong sa langit. Kanang atong gitun-an nga nahimo nato na kumplay nga atong profesyon dinhi lagyonas kalibutan. Mapi-NP man ka, mamilitar man ka, masundalo man ka, ma-engineer man ka, unsa may imong estado sa profesyon nining kalibutan na kana dinhi ranas kalibutan. Wala nag-ingon ang Biblia kung unsa imong nakumplay diha sa dagkong university, diha sa De La Salle, sa Ateneo o unsa nga university nga pinakailado sa tibok Pilipinas. Wala nag-ingon ang Biblia nga sigurado ka na nga maluwas sa panahon sa katapusan sa paghukom sa Dios. Ang makalingkawas ra niini maigsoon, mangutan ako kinsa man. Hinumdumi nig-ingon ang Biblia, bulahan katong dili magalakaw sa tambag sa mga dautan. Tungod kay nining kalibutan na daghan kayong tambag, kasagaran nga tambag gikan sa dautan o maunay makapaluya sa kadaghanan. Ibin sa nagkalaing-laing patukuranan na nag-away, nagpatas-anay, nagpagarbuhay, nga maoy budipinsa ang matag usa nga maoray sila'y insakto, kaning uban dili mao. Naabanas Biblia maigsoon ang karitula o title sa simbahan, maunay inyong iatubang sa katapusang hukom sa Dios. Wala. O hindi mong makapadangat og mensahe, o hindi mong makasir diri nga pinaagis inyong karitula, pinaagis sa nindot ninyong simbahan nga inyo karon nga gipasilungan, maunay inyong lukdohon sa katapusang paghukom sa Dios. Kaya ang klaro pagkaistorya kung maunay imong ibutang sa inyong kasing-kasing una-una, nasayo mo ana, pinaagi sa balaan na suratan. Ingon diha sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 6, atong basahon.
hinumdumi ang Biblia, kanunay nagpahinumdum nato, kanunay nagtudlo nato sa angay natong buhaton aron ikaw ug ako makalingkawas sa ikaduhang paghukom sa Dios, aron ta dili mahitumpawa sa gitawag nga linaw nga kalayo. Wow! Kung muingon gani kang linaw nga kalayo, imo nang sabton og pagsabot, matud pa pastor kay linaw man kalayo, wala din ay gubot. Kung imo nang sabton sa yano igsoon, apan ang ipasabot nga linaw nga kalayo isugnot ka dito nga wala nay kinutbanan ang kasakitan hangtod sa hangtod kauban ni Satanas igsoon. Atong basahon ang Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 6. Tan-awa ra gud ang balaod ang mensahe ni Salmista David igsoon. Ingon diri, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Sa tupa mga dautan, daghan gyud ang dautan. Hinumdumi kay daghan mang mga dautan, pagbantay sa wala ug tuo, sa luyo ug sa atubangan kay daghang mga dautan. Ingon diri, o mosunod sa gibuhat sa mga makasasala. Kumusta man? Ning buhat ba ka? Nasina ba ka sa mga makasasala? Kay simpre kung masina ka, bubuhat ka sa ilahang mga gibuhat. Kay simpre nasina ka. Kay kung ang tao masina sa usa ka butang, buingon man na nga, ay sila ra bagoy makapalit og red, ako palit sab ko. Sila ra bagoy makapalit og motor nga bag-o, kuha sab ko. At tan-awa ra guna. Ayaw kasina, ayaw kasinahi ang dautan igsoon. No. Ayaw pakikabin kanila nga wala mo ila sa Dios. Gipahinumduman ka. Kay kung makikabin ka sa wala mo ila sa Dios, posibilidad ka mahitabong matakdan ka sa mga taong sama niini munang likayi. Kung dili nimo madala og istorya, dili nimo madala og wali, hala likay. Kay kung kanang mga taong sama ni ana dili man mo tuo, ikaw mahimuong pakasad-on hinuon ana, ikaw mahimuon nga sayop, kutob lamang sa mga tao nga layhan nga maminaw sa mensahe Ginoo kana ray walihi. Pero katong mga kahig ulo, mga insultador man na. Maingon man na mga ekson, ay, langay-langay lang lamang nas akong trabaho. Makipay magpunglay ko. Nawa na. Ingon ang Diyos, mao'y iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Og nagtuon siya niini adlaw o gabi. Hinumdumi si Manny Pacquiao, mao ni iyang giwali sa social media. Nagtuon siya day by day, night by night, simana, tuig og tuig. Giunsa man ang kahimtang ni Manny Pacquiao. Ibin ang iyang pamilya, iyang gitudloan sa mga buluhaton paghimayas Ginoo. Kumusta man ang ilang kinabuhi karon? Ang mga katawhan kaniadto nga nahimong nagmalampuson nga nahisulat dinhi sa balang kasulatan, sila mo'y hatagan na dakong pagtulunan. Nahitabo ba diyas kasulatan igsoon nga ang mga alagad sa Ginoo nahimong beldero? Wala. Nakaagi man silang mga paglutos, nakaagi man sila grabing kalison, apan wa gyud sila pasag ni Ginoo. Why not? Ikaw o ako dili musunod niini. Unsa may rason igsoon sa usa ka tawo nga magkuli nga maminaw sa mensahe Ginoo? Hinumdumi ni ingon diri, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, og nagtuon siya niini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa og mamunga sa timbunga, og ang dahon dili malaya sa tanan niyang buhaton siya magmalamposon. Wow! Tanan nimong buhaton adunay kadaugan. Tanan nimong buhaton himuon adunay kalampusan, nganuman simpre kauban nimo ang Ginoo. Simpre imong gikahadlukan ang Dios. Nagkinabuhi ka sa iyang mga sugo, nagkinabuhi ka sa iyang balaod nga iyang ipabuhat nimo. Mao nga ikaw ug ako
ang makalingkawas lamang sa katapusang paghukom, mao lamang katong mga tao nga nagmahinalugod sa Ginoo. Alang-alang luwason niya katong dili niya mahadlok. Perting pagka baliha kung mauna. Ingon diri mga igsoon, apan dili sama niini ang mga dautan. Apan dili sama niini ang mga dautan, dili sila daw uhot, sama sila sa uhot nga mapadpad iniguro sa hangin. Di kumparar mga igsoon ang mga dautan o ang mga maayo. Unsay mahitabo sa maayo, unsay kahimtang sa dautan. Ang dautan di guna magsigi, mapadpad guna sila sama sa uhot. Wow! Anong moingon man nga sama sa uhot, dili na sila magpermanentis kalibutan. Ano man ang una-una na atras abante. Walay insaktong determinasyon, walay insaktong desisyon kay maulagi paminawon ang dili maayong sugilanon sa kalibutan. Ingon ang 5, ang mga dautan silutan gayud sa Dios o dili itipon sa mga matarong. Timan ina. Ang mga dautan silutan gayud sa Dios o dili itipon sa mga matarong. 6, niingon diri, bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Mangutan ako, kinsamay makalingkawas sa katapusang paghukom. Atong basahon ang Salmo 119 versikulo 1 ngadto sa 8. Ato ning basahon aron matubag ang atong pangutana kung kinsa mangyoy makalingkawas sa katapusang paghukom sa Dios. Mao nga ikaw ug ako siguro nga ang imong kinabuhi haom diha sa Biblia. Kay kung dili gani ni haom igsoon, bisag alagad ka pa, bisag pastor ka pa, bisag ngilngig ka pang mensahidor sa social media, apan kung ang imong kinabuhi dili haom sa pulong sa Ginoo, sigurado kalaglagan ang dagatan sa tao. Atong basahon dinhi sa Salmo 119 versikulo 1 ngadto sa 8. Kinsa may makalingkawas sa paghukom sa Dios. Akong basahon versikulo 1 kapitulo 119 versikulo 1 ngadto sa 8. Tan-awa ra ko. Bulahan katong putli ug kinabuhi. Gikinahanglan di ay nga putli kag kinabuhi. Kay kung dili gani putli kag kinabuhi, paingon gitas impierno o kalaglagan. Ganong mahitabo man nga mabulahan ka igsoon, simpre kadaugan kasiguruhan kaluwasan ang imuhang nag-atang igsoon. Ingon dire, bulahan katong putli o kasing-kasing o nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Katura ay nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo, mauray makalingkawas sa katapusang paghukom. Osbon ko sa pagbasa, bulahan katong putli o kinabuhi o nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. 2 kapitulo versikulo 2. Bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo. Wow! Bulahan siyang nagtuman sa sugos Ginoo. Ang pangutana, unsa may sugo sa Ginoo? Unsa may iyang ipabuhat? Simpre, ikaw o ako ilalom sa landong sa pagbuot sa Dios. Ilalom sa iyang pagbulutan ni ining kalibutan ng mga pinangga igsoon. Dili ta pwede mang igsoon nga ang Dios maupay mismo'y muduol na to aron kita mo aliluya kadto niya. Ayaw paabuta nga siya mo'y muduol nimo, dili. Ayaw paabuta nga siya mo'y muduol nimo, dili ka muduol ug una niya. Ngano man
usahay magud ang tao sa kalibutan, ang Dios pa mao'y pasanginlan nga ang iyang kahimtang maunay iyang kahimtang. Muingon ba dayon ang tao, do na ba'y Dios? Do na ba'y Ginoo? Bangutan ako sa inyong kaugalingon, kumusta man ang inyong kinabuhi? Inyo bang gituman ang sugos Ginoo? Matud pa diri maigsoon, ulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo o nagkinasing-kasing nga nagsimba kaniya. Ikaw o ako ra ko'y makatubag aning pangutanaha kung tinud-anay bagyo ng pagsimba. Dili ra bagyo tanan nga sa sulod sa simbahan nagkinasing-kasing sa pagsimba. Daghan ra bagyo kaayo magsisimba nga tigpakaarong ingnon ra na makakita sa silingan nga nagsimba apan di ay sukwahi ang binuhatan. Pwede ra gyud na sa tao nga himuon sa kalibutan kung ikaw dili hibasa Biblia igsoon. Ingon diri, wala sila magbuhat og daotan kung dili nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Kinsa di ay makaligkawas sa ikaduhang hukom sa Dios. Mauning mga tao o kahimtang o sitwasyon nga atong gibasa, wala sila magbuhat og daotan. Wow! Wala sila magbuhat og daotan kung dili nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Si Jesus unsa may iyang kinabuhi, di ba? Niingon siya, nag-agad siya sa desisyon sa Dios. Ingon si Jesus sa iyang nakita nga niingon siya, gibati ni sa kalisod, Ginoo, waa amahan ko, waa ang kupa, gikan kanako, apan ang imong pagbuot mao'y matuman. Ikaw o ako, diigot ka kabuot sa imong kinabuhi. Ang matuman, maulang yun ang Diyos. Ang desisyon sa Diyos, maorag yun matuman sa tao. Iksaon. Ingon diri, wala sila magbuhat og dautan, kundili nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Ingon ang 4, o Ginoo, gihatagan mo kami sa imuhang mga balaod, o gisuko pagtuman niini nga matinumanon. Wow! Kay kung dili gani ka matinumanon sa pagtahod o pagbuhat niini, o ingon gyud ang pulong sa Ginoo, di gyud ka kaligkawas sa ikaduhang paghukom sa Dios. Base sa balang kasulatan. Dili base ni pastor, dili base ni pastora igsoon. Ingon ang 5, ingon diri, magmatinumanon unta ako kanunay sa imuhang mga sugo. Kinsay gasulti niini si Salmista David. Niingon si Salmista David, matinumanon unta ako sa tanan nimo mga sugo. Ikaw ug ako mga igsoon, doon ay ipabuhat ang Ginoo. Doon na sa ipatrabaho nimo. Magsineryos ta sa pagpangalaga. Bisag unsang denominasyon, bisag unsa nga title sa simbahan, kung asa mamo gipahilunas Ginoo, hinumdumi kung kinasingkasing ang inyong pagsimba, kung kinasingkasing og haom Dios Biblia ang inyong kinabuhi, sigurado gyud mo makalingkawas sa ikaduhang paghukom sa Dios. Ingon ang 6, unya dili ako maulawan. Wow! Simpre, di pagka mahitabong maulawan at tubangan sa hukom. Tingali din sa kalibutan maigsoon kung kwartahan ka, di good ka maulawan sa husgado, kay pwede ramay mong bayran ang abogado. Muingon man ang abogado, ay ikaw mo'y nagkasala. Labi nagwago kay kangho, wago kay nahot, wa kay kwarta, na ikabangil sa abogado. Nakagulay kas presuhan. Siyang dili bagyod ka mo'y nagbuhat, mao nga ang hustisya sa kalibutan dili balance, dili makatarungan usahay. Ulo makaigsunan, doon naman po'y mga abogado nga nagsinerbisyo o tinarong, pero kasagaran dali mawas kalibutan. Kaya mamuligi man ang kontra, siya tukil man dayon. Unang akong anak maigsuon, akong giingnan nga eskwela o niya o pilos kanang pagka-abogasiya,
nga siyang di ko ana oy. Unang wala lang ko nako pugsa. Kinahibalo ko igsuon nga kaya niya siyang kapasidad kun dili lang gyud siya mausab sa iyang performance sa eskwelahan. Ikaw ug ako mismo nakabalo kasi imong mga anak. Mismo sa akong kaugalingon nakabalo ko kung unsay akong kapasidad nga akong makaya. Although mga kaigsunan, dunay mga panahon nga dili na ko kaya nganong nakaya tungod kay dunay Ginoo. Ayaw pagsalik sa imong kaugalingon igsoon. Unsa may giingon diya sa proverbio, ayaw pagsalik sa imong kaugalingon sa labutan, ilhasya kay siya ang mga mando sa imong kalagyanan. Asa mo na makita igsoon? Panultihon mga kaigsunan. Ayaw pagsalik sa imong abilidad, ayaw pagsalik sa imong kinaadman. Kanunay ilhon nimo ang Dios kay siya may magaluwas sa imong tanang tibok kinabuhi igsoon. Ato ning ipadayon ingon diri, unya dili ako maulawan kay tumanon kuman gayon ang tanan mong mga sugo. Wow. Juan 14:15 kung nahigugma kamo kanako tumana ang akong mga sugo. Ang Eksodo mga kaigsunan kapitulo 16 gikan gayud sa 12 hangtod sa unahan na ay gitawag og 10 commandments. Kanang pulo ka sugo diha dili gud na matuman tanan sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Moingon gani kang tanang tao sa tibuok kalibutan apil na anang mga alagad sa Ginoo. Kay kung moingon gani ka natuman na ako na pastor tanan, moingon ko bot-bot na nimo. Ayaw bakaki mga igsoon kay ang mga bakakon ra ba paingon ra ba gyud nas linaw nga kalayo matud pa sa Revelation. Kaya ko nang basahon igsoon. Munang siguruhon nato ang atong kinabuhi kung dili bata mahimong bakakon atubangan sa tao o atubangan sa Ginoo. Hello. Unsay giingon diri? Onya dili ako maulawan kay tumanon kuman gayud ang tanan mong mga sugo. City sa pagkakaton sa matarong mong hukom. Wow. Kung makakaton gani ka sa matarong nga hukom sa Dios, mahimo ang Ginoo nimo. Apan kung dili gani matarong ang imong paghukom sa imong silingan, sa imong isig ka magtotoo, na kanunay nimong gihukman, nga moingon kang wa na gyoy kaluwasan, iyon sa maguna nimo paglantaw igsoon. Kawa pa magani katapusang paghukom. Unang atong likayan maigsoon nga kusog ay tang manghukom sa atong isig katawo niya otro putang puluyagon, otro putang wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Mas mosamot patag makasala igsoon. Mas budako, mas mabugat pa ang atong alatubangon sa ikaduhang hukom sa Ginoo. May pay moingon laman ka ato ra na silang giampo kang Ginoo magapamuhat nila kaysa maghukom kang imong klarohon ayaw mo anak gawa na nay kaluwasan. Si Jesus maigsoon wa magani sa naghukom totally maigsoon sa usa ka babaeng bayaran, usa ka babae nga nagbudhi, usa ka babae nga nagsakpan sa mga parasiyog sedusyo. Ningon magani si Jesus, kun mauna bisan ako dili ko muhukom nimo, halal na ka o ayaw na lamang, ayaw na pagpakasala. Gihatagan niya og way ang usa ka babae makasasala nga nasakpan nga nakikilawas igsoon kung nakasala. Ikaw pakaha igsoon, ako pakaha. Wa tay katarungan igsoon, wa tay rason. Munang daghan kay mga patukuranan karon. Grabe kay mga paghukom. Moingon ra gyud na og dili mo mosulod sa among pondok, ade gyud mo maluwas. Pondok ray makaluwas. Dili di ay ang Dios. Tanawa ra ko na. Kung imo ra nang sabton inana ka bulaban og title, sa to pa ang title ay muluwas ninyo sa panahon sa paghukom, dili ang Dios. Amen ba? Kay mao man ipadako simpre sa kataos kalibutan. Moingon man nga, dili mo mosulod sa among relihiyon. Dili mo maluwas sa to pa relihiyon ang muluwas ninyo, dili ang Dios. Klaro dili. Bao nga ang mga tao nga mulaban og relihiyon, mulaban og pundok, mulaban og
simbahan. Hala, simbahan ay lumuluwas ninyo. Dili si Jesus. Kana maigsoon pasikarbo lang nas tawo. Aron lamang ba na doon na nalamay ika-istorya ibin sa social media. Diha nimo mahibalan nga ang tao nasama ni ana wa gyud na magbasag Biblia. Kasagaran mga tao nga kusog ay manghukom, otro man na nga walay basa-basa. Magsige ra man nagpaminaw sa palibot asan tong mga sugilanon nga murag medyo nga magustuhan niya nga mulaban na po siyang kinabuhi ba. Pero pagbantay kay ang Dios musilot sa matag usa maigsoon nga walay pinalabi mga kaigsoon. Ingon diri sa 8. Ingon diri sa 8 maigsoon, tumanon ko ang imuhang mga sugo o pusa ayaw ako isalikway. Kung ikaw magtuman sa sugo sa Ginoo, matod pa ni Salmista David, kung tumanon nako ang imong mga sugo Ginoo, nasayod ko nga di gyud ko nimo isalikway. Wow. Simpre di ka isalikway kay ang sugo sa Ginoo imo mang gituman mga pinangga. Niningtak na og dapit sa kabuntagon nga gihatag sa Ginoo ang atong oras sa igsoon. Alas 5:44 na sa kabuntagon. Panghinaot ko aduna tay nakatunan sa atong pag-uban-uban. Manghinaot ko nini sa iyong kabuntagon ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ato kining sirhan diha sa mga pag-ampo o niya padayon ta sa atong mga greetings o mga awit magalangit, mga request igsoon alang sa atong mga kaigsunan nga naminaw kung nagasunod din ang atong mga programa. Ugma na igsoon adto na kita sa kapitulo 21 sa pinadayag o Revelation, hapit na kita mahuman sa katapusang sinulat sa balang kasulatan. Hinumdumi ang kasulatan igsoon gibuhat o gibugna na pinaagi o giya sa Holy Spirit. Wala na gibugna ang kasulatan nga tao lamay kabugna igsoon. Only gihimo ang kasulatan pinaagi sa mga alagad sa Ginoo, pinaagi sa mga katawhan kaniadto igsoon apan do nagiya sa Holy Spirit. Nining kalibutan na maigsoon imo nagyong makita ang kalisod. Even sa social media, mas ngilgig pa o propaganda ang satanic nga grupo. Daghan pa kaayong mga decoration nga imong makita, mga sungayan o kana mga igsoon nagasto gani na og kwarta. Matud pa ang ilang kwarta dili na gyud na matabang tungod sa kadaghan sa kwarta, perti na nagdaghan ng kwarta. Ikana na lamang pagdulo decoration sa ilang mga maskara. Kasi siyempre ang ilaha nga gisunod istay ni Lucifer, mga sungay, mga kanang ilahang mga decoration sa ilang forma, pagkadaghan na kay mga pintal nga makahadlok na. Bisan gani ikaw igsoon nga maglantaw kanang mga satanic nga grupo igsoon, mahadlok na gani ka isa ilang naong na lamang. Unsa pa ka maigsoon kung imo ginang personal og ikauban? Dili ka mo sutog dalagan mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir Danny Akap, Ejercito o sa tanan nga mga Ejercito family. Amin, maayong buntag pastor. O kumusta man mo diha? Pwede lang yun mo makakomentaryo or makakomments kung asa mo nga area nagasukat. Nining paglantaw karon pagsunod sa atong programa dinhi sa sayong kabuntagon. Although makaigsunan niya atong mga bag-o pa lamang nga nakasunod karon, nga karon pa lang yun igsoon sa first time pag ninyo nga nagasunod. Kada gyud kadlawon ang ato nga live. Alas 3 man to kaniadto, pero karon akong gi-adjust og gamay maigsoon kay usahay makamatag og alas 2 makabalik mako katulog. Una makamatag og maigsoon hapit na alas 4. Una nga ako nagyuning ilugar og alas 4 hangtod sa sunod nga oras igsoon. Kada adlaw gyud gikan sa alas 4 hangtod sa alas 10 ngan magtingog maigsoon. Although pagka alas 10 og walay live gikan sa Cebu o gikan sa Gilngan akong palungon ang FM radio dunay alas 9 sa gabi.
Tungod kay kanunay nato usab nga gimonitor ang ato nga pagkonsumo pas kuryente. Nga naman, siyempre, doon na tayo mga gadget nga gigamit diri nga dili kasagaran nga gadget nga mukaon gyud og dako-dako nga dagan sa kwintador sa Noriko Exxon. Doon ay mensahe si Pastora Imogene Candelario. God bless everyone. Unang salamat sa Ginoo. Ang Ginoo mag-amping kaninyo o gilabi na sa inyo ang mga kauban nga anaa sa dili mayo kahimtang. Gawa sa mga OFW nga inyong kauban nga kabats nga gipahiulo na sa mga maayong mga amo. Apan nag-ampo ko, manghinaot ko nga atong ayudahan sa mga pag-ampo nga ang usa ninyong kauban nga makalingkawas gyud sa mga kamot sa mga amo nga way klaro. O kamo nga mga kauban dapat magtinabangay sa mo. Inyong dasigon nga dili magpakawala sa paglaom ilabi na sa usa ka nahitungdan niini nga naas kalisod. Mao nga maunay gustos Ginoo nga ang usa ka tawo nga naas kinahanglan nga imong dasigon dili nato tiwasan og duot. Usahay man sa kalibutan bisan gani sa mga Kristohanon even dapat ang isikap Kristohanon magtinabangay mahinuon og duot. Mauna nga dili manoy ikalipay Ginoo sa atong kinabuhi. Ikaw ug ako gidisenyo ta sama sa dagway sa Dios. Ang Dios matinud-anon, ang Dios maluluyon, ang Dios aduna say tinuod nga gugma kanimo. Why not dili ka may gugma sa imong bisig ka tawo? Ipakita ang tinuod nimong gugma, ampingi, alimahi, ipakita ang tinuod nimong gugma sa imong kinabuhi nining kalibutan. Kay ang muatubang nato igsuon ang ato ra gyud nga mga binuhatan. Dautan o maayong binuhatan mauni atong ibalon ngadto sa ikaduhang hukom sa Dios igsuon. Pag-amputa mga kaigsuonan ako kining sirhan des mga pag-ampo kining ato nga pagpaambit sa mensahe Ginoo nining takda ug dapit sa sayong kabuntagon. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Takos ka sa pagdaig pagpasalamat o Dios nga din ikaw nag-uban o nagabantay ka namo. Salamat o Dios sa pag-ulan nga imong bisibis ang pipila ka mga ulan nining mga adlaw nining orasaha. Lord, salamat o Dios kung mga pag-ampo nga padayon ikaw sa mga bisibis nini nga nining bulan sa Mayo o Dios imong ipasinati ang insakto o haom gayud nga ulan o Dios aron sa pagpananom sa mga mag-uuma dinis kabukiran. Lord, way imposible nga na kanimo tungod kay ikaw na sayod og nahibalo kung unsay angay nimong buhaton alang sa imong mga katawhan Ama. Lord, ako mga pag-ampo sa tanan karon nga namina sa FM radio, sa tanan karon nagwat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ikaw o Dios mga panalangin kanila. Ang pingi ang ilang kinabuhi labaw sa tanan karon nga nagwatch karon sa Facebook Live o nagapaambit niini o nagasir niini. Sama lang usab sila nagawali o nagasir sa imong mga pulong mga mensahe sa imong pagkamaayo nga imong gihatag kanamo Amahan. Salamat o Dios ninitag na og dapit sa kabuntagon walay hunong ang akong pagpasalamat tungod kay padayon ka nag-atiman kanamo. Dungog himaya nga nalagod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Hesus ang tanan magaingon. Amen o amen. Ako laning sudlan og mga awit o niya mobaling lang ko dayon igsoon. Adunay mensahe si Sir Danny Akab Ejercito. Kaluokan po ako, Pastor, Maynila, pero nagdako ako sa Caloocan City, igsoon, sa Maynila. Sa Bindoy. Sa Bindoy siya nagdako. Salamat sa Ginoo sa inyo nga mga kinabuhi. Ibin na amo sa layong mga dapit, na amo sa Maynila, na amo sa Caloocan, sa Metro Manila igsoon, although kaniadto nagtrabaho ko sa Makati City sa Taguig sa pinakadako nga factory sa Sanyo igsoon. Naana siya dapit sa Taguig ang Makati ang mao nga factory sa Sanyo. Una ang tanan nga mga Sanyo nga mga appliances sama sa ref, sama sa radio, sa mga karaoke o uban pa nga mga stand fan o unsa pa diha naana gikan sa Taguig sa Makati City. Diha ko mismo nagtrabaho kaniadto sulod mismo ni anak. Una nga ako usab nga nasinati ang kahimtang og mga katawhan diha sa dapit
ibin diha sa Divisoria, Baclaran ug urban pa diha nga area nga kada ulan moabot dayon ang tubig tigituhod igsoon. Mo linaw dayon una mauli mi kaniadto gabi kaayo maigsoon maglakaw mi pila ka kilometro kay dili naman maagi og sakyanan. Mauna nga wala pay mga overpass kaniadto sa mga dapit diha sa Baclaran ug sa uban pang mga area diha wala pa nay mga overpass. Kasagaran nga among masakyan kaniadto LRT. Mao nga karon maigsoon sa pila ka tuig tingali mga 20 na katuig kapin dako na gayo kausaban ang Maynila karon. Una nga time will come makabisita ko diha sa Maynila tungod kay ang ako mga igsoon naman diha sa Cavite City diha gyud sa Imos igsoon. Mga dunay mga panahon nga manuroy mi sa Bacoor sa SM Bacoor igsoon. Una nga igo na lamang ta sa paghandom aban ang pagbuot sa Ginoo mo'y matuman tungod kay dili man ta mao'y hawak sa tanang planos Ginoo. Ang Ginoo ra gyud nahibalo niini maigsoon. Ako rin nga sunlag sa awit unya mobalik lang ko dayon igsoon. Isang lungsod na maikumbara sa kanindo sa imong gugma. Walay bisang lungsod na ikatanding sa ihanap mo hanggang diling kinabuhi. Ang ikalang gaday ko ang ikalang simbaho sa walay hulong hanarang ka Jesus. Isa kaming kinabuhi ko Jesus. Isa kay babaw sa mga pagday ko. Ihaya ang mga kamot o ilunod ang mga tuhod para magayat sa kaayo mo, Jesus. Isa kaming kinabuhi ko, Jesus. Mahimong kautulo, ibabaw sa mga bagay ko. Ilugso ang mga tingin, ibuka ang mga ngapin para magayat sa ngalan mo, Jesus. Walay bisang lungsod na maikumbara sa kanindo sa imong gugma. Balik tayo igsoon. Once again, may butag sa pag-usap sa tanan nga naminaw sa FM Radio sa 95.3 o sa tanan karon ako sa Facebook Live Luzon, Visayas, San Mindanao. Ari na kita sa mga greetings sa atong mga kahikalaan o mga request awit makalangit na inyong ibabot diri. Pwede lang yung mo maka-request awit makalangit pero ayaw lang yung mo request o mga worldly songs. Wala tayo na diri may igsoon. Wala nga ito nga ipatukar o i-play diri mga Kristohano, mga awit, mga kaigsoon. May buntag ka na itong tanan, ilabi na sa tibok na itong panipalay sa among tulong mga anak, tanong ugangan, sa tanong kaigsunan din sa Balo, o sa tanong kaigsunan diya sa Pilipigan, headed by Pastora April Miakaturan, o sa tanong kaigsunan diya David sa Akagpuy, igsoon, o sa tanan nga naminaw sa FM Radio 95.3, tutok sa maabot sa itong Sibya, tutok sa maabot sa itong frequency or power, ining mga estasyon. Apit na yun ang ato celebration. Suman karong adlaw Miyerkules, mauna na sa gitawag og Pisperas sa maong Thanksgiving meaning maong dapit. Welcome ang tanan sa Pizza 16 ini nga bulan sa Mayo.
Adlaw karon nga Miyerkules, pizza 8. Wow, grabe kapaspas. Muna nga everyday do na gyud may mga pagpangandam. Isang ginagmay ra mo igsoon nga pagpangandam nga mabuhat namo sa kada adlaw. At least na gyud may mahimo igsoon. Ano na yung mensahe si Sir Jack Ratsi? Good morning, Pastor. Pagkanindot kaayo sa pulong sa Ginoo. Ang Diyos magapanalangin, request o kanta. Pastor, inspirasyon ka. God bless. Wow. Ako ning i-play ang imuhang request awit makalangit. Gikan kayo ni Sir Jack Ratsi na nagwas karon nining ato nga mga buluhaton. Open kita sa mga request awit makalangit. Basta mga awit makalangit atong yung i-play dire mo action. Ako kining i-play inspirasyon ka. Para magkaisa ngalan mo, Jesus. Request Sir Jack Ratsi, inspirasyon ka. Kinitaw mga kaigsunan ko doon na inspirasyon, kanunay pining exciting. Labi na sa mga kapatanunan, o niya, yun na sa gitawag of secret admirer. Kanunay na mo sa iyong mata, kanunay na mo sa iyong eskwela. Labi na magtuon na, kaya doon na inspirasyon. Kaya natawag mo na sa gitawag of na-inspired. Wow. Wala ma-expired, na-inspired. Duha ra ba na ma-expired o ma-inspired? Laman sige na sa iyong kinabuhi Sir Jack Ratsi. Ano na imo nga request? Inspirasyon ka. Dapat mga igsoon, ang una nimong imuong inspirasyon ang Ginoo. Dahil kung dili gani nimo ang Ginoo unahon nimo nga makoy maghari sa imong kasing-kasing, posibilidad mabiktima ka sa imong emosyon. Ano man, di makakakita-kita o gwapo, di makakakita-kita o siksi, di makakita-kita o tiswe. Labi ng mga batanon ka, buhingon mo na, wow, gwapo lagi na siya, gwapo lagi na siya, siksi lagi na siya. Wala, ang pag-eskwela, goodbye Philippines. Na nag-eskwela sa Kolohiyo, goodbye Kolohiyo. Wala ka mga ginikanan, mga papag mama, aron dili ta magmatag morning, ikinahanglang monitoran ang inyong mga anak. Basig magsigir nagsalaang na eskwela sa college, magsigir nagpangayo og allowance, liman-liman tuas mga barkada nagsalaag ra. Pero mga batanon, di ra pagin mo eskwela walay motor, dili ra pagin mo eskwela og walay hindot nga cellphone. Kay ang irason og wala ko cellphone di ko mo eskwela kay ulahi ko kayos leksyon. Himan-himan igsoon siko sira og unsa pa diha mga igsoon nga maka utaw sa utok sa tawo nga makauga. Igsoon nga nung ako ning gisulti dinhi sa social media, mismo ako sa akong kinabuhi kanikat ko daghan kay mga tao, mga estudyante Octobras first year college, wala ka human sa upat ka tuig anuman, walay eksaktong determinasyon, dili ka antos sa kalisod. Hinumdumi, sacrifice is the key to success. Hinumdumi, poverty is not a hindrance to success. Kung layhan ka mo success, ayaw ilantaw ang imong kapobrehon. Nga naman, daghan kay mga taong nag-working student na himong nagpalapuson tungod kay tuna sila'y inspirasyon. Ang ilang himong inspirasyon ang pagkamayos Ginoo. Usa na ta ni anak nakabinipisyo. Wala ta naghuman sa Kolohiyo ug wa ta nakaagit grabing kalisod. Mao nga ang akong mga estudyante kanunay yun ako na silang gimaymay. Akong ingnon ayaw usiki ang panahon ug higayon
pribilehiyo na ang iyong mga ginikanan mo suporta ninyo. Bless na mo kaayo. Dili parehas among kahimtang kani adto. Among lakawon gikan dinis Puglo paingon sa checkpoint. Among lakawon kun mahimong bisan ang Baisiti. Aron lamang mi makakapon sa kurso. Ano na yung mensahe si Ma'am Norbert Tayutrat? Secret ko, nako ang akong mga anak, pastor, sila si Serja. Salamat sa Ginoo. Imuhaning anak ni ay si Serja Tratsi, o si Jirin, si Tratsi, si Jan Habar Tratsi, si James, si Jirin Tratsi, o si Jinky, o Gonzales, o request ko song adlaw-adlaw, o isinggit, o singgit. Salamat Pastor, God bless. Wow, salamat sa Ginoo sa inyo nga makugihon nga pagsunod din ato nga programa. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Tanan nga ninyong mga paghago, tanan ninyong pagsakripisyo alang sa bulaton sa Ginoo. Ang Ginoo nakakita ninyo. Ako mang nabali maigsoon ako nga picture ako ni nga i-play maigsoon ang adlaw-adlaw o niya isinggit o singgit sa mga nagdarahog siyang tugon sa kanilang mga pangangailangan. Abot ang kanyang tulong sa magdamag maghapon. Singgit o ang ikatulo singgit. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Ma'am Norbert Tayutrat, Sir Jack, sa inyong kapagwas karon. Yan ang ato nga programa. Panayon ta mag-eksunan sa pagkumayang. Dira sa taga-kagway mga eksun na kanunay sipa o plano kanunay ang FM radio diya sa Atbang. Wala nga dunay mga area mga eksun na makaingon kung dili makaabot. Pero muna'y tinoon eksun doon namatay mga mensahe nga kanunay silang naminaw. Muna base sa atong mga information na atong madungog mismo makaingon ta mga eksunan abin ako doon tayo lang naminaw. Pero nasayog ang Ginoo sa inyong gihimo. Nasayog ko butog sa maabot o maabot ni ining maong frequency or power ni ining FM radio na minaw karon sa inyong panimalay. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo ilabi na sa tanan nga mga taga-Kagway, sa tanan nga mga Masida family, sa tanan nga mga Duhig family, sa tanan nga mga Buagas family mga igsoon. Maayong punta kanimo diha Sister Beatrice Buagas. Ilaban na sa mga Bildosola family sa kinabuhi ni Nang Beatrice Bildosola. Ilaban na sa tanan nga mga Kilat family, sa tanan nga mga Kabayay family, sa tanan nga mga Dagudog family, mga Paldado family, o sa tanan nga mga Rosa family, o sa tanan nga mga Dalmasio family igsoon. Ilabi na sa mga Sibumit family diha sa Dapit sa country. O nang kani ato maigsoon. Gamay pa ko, kaedad pa ko og 6 or city. Abot mi diha mga kaigsunato ng kayang akong papa. Doon na sa mga tinunan o mga kaigsuonan kaya nga iwalihan. Ilabi na sa mga Sibumit family. Ato mga panahon na moabot mi sa ilihan. O angat mi sa kapwi, tuyok mi diri sa namunkod. Dayong diha sa Agdapahan, dayong diha sa suko-sukuhan, tatawan abot kami. Una nga kining mao nga lugar nga akong ginganlan, maunay na aktas akong amahan nga magwali kami adto. O na pagsunod-sunod ni mga igsoon nga gagmay kami. Salamat sa Ginoo sa tanan, diha sa taga-Kagway mga igsunan, sa tanan nga naminaw ilabi na sa mga Punting family, sa pamilya ni Mari Josephine Punting. Sa pamilya ni Brother Atong Punting, Sister Lina o ni Karing Ponso Punting.
Labi na sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig. Ato yun nga nasugdan ang maong house church sa ilang panimalay. Muna ang every Sunday, pagkahapon, kuanto na hindi dito, ekso human gikan diris balong. Muna nga time welcome, ato nga patukuran na usab og simbahan sama sa Pilipigan kaniadto. Kay ang Pilipigan kaniadto sinugdanan walay lang yun ang among gitigoman. O karon tugat pinaglory, aduna na ko'y alagad sa Ginoo na ato nga i-assign nga mao si April ni Akagturan na nakaroon niya nga naglit usab sa mga katawhan. Wala nga talang sa lang ko makabisita dito, tingali asa sa kabulan kay doon naman tayo gitawag og Holy Communion balaang kanihapon ay so. Wala nga mo abot kitang panahon na magkadaghan ang tigumanan ang inyong ubos nga lagad magtuyog-tuyog na lamang mga ekson o lapas sa tanan kanunay pag-atiman sa katapusan o sa mga kalag na nagkinahanglan ini sa minsayas Ginoo. Dili lamang ini mahumadapit sa mga area na kita kidistino kundi ang dakong pribilehyo kagiyunan sa pagwali sa social media inaagi sa FB Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod mga tinanggal. Dako o dako na yung ini kahimuan. O na nga, dili na ko ma-imagine, dili na ko ma-explain ang pagkamaayo sa Ginoo. Insaragot ni, insaragot ang among pamilya. Grabe ang kalisod ang among kaimtang kanito. Apan sa diha, nga ikaw ug ako, mutuman sa kabubuton sa Ginoo, daw na gud ay pinasay ang Dios sa maayo buntag sa tanan nga taga-ilihan. Diya sa mga kabanag pamilya, Brother Lonnie Kabanag, ilabi na sa tanan nga taga-pasto sa Tribulo, dapit sa Budiga, dapit sa Naasog, sa tanan nga mga Bilog-Hilot family, sa tanan nga mga Bordin family, sa tanan nga mga Romano family, mga Palomar family, o sa tanan nga mga Ardinia family, sa tanan nga mga Villa Gantol family, ilabi na sa tanan nga mga Kadukoy family, mga Umuyon family, mga Santa Ana family, mga Tihana family, mga ekson. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Mao na imong ikaduha nga request, Ma'am Norberta Yutransi from Bulo, Tindoy Negros Oriental. Isinggit. Nagiginanglan mga kaigsunan, kanunay na itong isinggit ang pagkamayos Ginoo. Labi na sa tanan mga kaigsunan din sa proper barangay nga diin kita nailalo o sakop mismo sa barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa atong kapitan, Honorable Edmond Vergara, uban sa iyang pamilya, o sa tanan nga mga konsyales din sa barangay sa Santo Niño, Exoon. Ako mga greetings, manghinaot na kita adunay katugdanan alang sa komunidad. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga konsyales o sa tanan nga mga adunay katugdanan sa barangay Santo Niño. O salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Uwano family, may importante sa tanan mga Uwano family, sa tanan nga mga Adjal family, sa tanan nga mga Casiris family, sa tanan nga mga Ramirez family, sa tanan nga mga Stinder family, Exoon, sa tanan nga mga Lampinik family, sa tanan nga mga Sorinio family, sa tanan nga mga Faburada family, o sa tanan nga mga Gabunada family, mga Orok family, mga Balasabas family, mga kaigsunan, labi na sa mga Candelario family, mga Silva family, mga Baldado family, o sa tanan nga mga Dandan family, mga Ilaw family, mga kaigsunan, o mga Kada family, mga Hinerosa family, mga Ampil family, mga Cardosa family, o sa tanan nga mga pamilya diha na wala pa nato na mention dinhi sa atong mga programa. Maayong buntag kaninyo nga tanan. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, labi na sa dapit sa naga nga kanunay gyud naminaw sa FM radio, sa mga Balsamo family, sa mga Baldosa family diya sa dapit sa naga mga kaigsunan. Wow. Labi na dapit sa Kandabuyon sa tanan nga mga familiar family mga eksoon, maayong buntag kanimo diha sa tanan nga mga familiar family mga eksoon. Na maglison naman tao sa iniglitong eksoon. Murag hasta dila mga eksoon, murag ikapoy mag-apin. Nagakusahay akong una-una eksoon. Isip na naglitong mga tao, isip na dalag mga kasimbahan na wala to ogyod ang itong trabaho.
unang usahay kurata computer bulag ining atong utok usahay maluyasap ilabi na pagkakaroon mga igsoon nga medyo bukat ang ato nga trabaho matag adlaw tungod kay paghakot at bato paghakot at unsay para pagpa-nindot o ginagmay sa area diri una nga kato nakaari na diri na itong labay nga mga katuigan matingalan ng kada tuig may igsoon doon nagawin kausapan ang area. Wow! Una nga kanunay na ito ni nga i-develop, time will come, mahuman yun ang simbahan o ang tabang sa Ginoo. E maura pinakislaan. Kung nang every time mga kaisunan, every Thanksgiving, doon nagawin mausap o ma-develop na ito ginagmay. Dili lang doon pagpinta-pintahon mga igsoon kay kaagad matas pangalagin sa Ginoo. Una nga, kung magdala kang mga tao, magdala kang kasimbahanan, ikaw nga leader sa simbahan, na atanan nimo gidanog ang tanang mga sulol-baron. Amen ba? Unang kining ato gitsura karon, mura na lamang obispo igsoon. Mga haghag ug hinay-hinay ni atong mga buhok. Nasalamat sa Ginoo nakabalong ni si Ma'am Dorpeta Yotratse kung unsay kahimtang sa pagtudlo. Dili lamang sa pagtudlo diya sa espirituhan ng mga bahin. Hangtod karon nagpabilin magyabot ang magtudlo diya sa Dakong University sa Negros Oriental. Dili lamang sa katawhan, dili lamang Biblia ang atong gituman. Dapat doon ako tayo ikatudlo sa atong mga estudyante base sa atong video resource. Maura man na aron pohon ang mga kaestudyanteng na sila'y magkakunan ba? Isang ginagmay lang doon, mga basic lang ay magkatudlo sa uban. Ang importante, aron na kayo nahimo sa katinimban. Ilabi na din sa maong adapit. Unang salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa FM Radio, sa tanan nga taga-nasulahan, sa tanan nga mga Yagoso family, sa pamilya ni Brother Robert Yagoso, Sister Roslyn Yagoso, o sa tanan nga taga-Alangilan, dumog o sipa kayo diha sa mga Silva family, sa Alangilanan, sa Torno family, sa mga Patok family, sa mga Ramirez family, mga igsoon, base sa atong information nga atong nakuha gikan sa atong mga kahigalaan. Wow! Salamat sa Ginoo. Wala to na play mga igsoon. Akong i-play ang singgit. Ako ni i-play igsoon. Padahil kita mag-igsunan mo na ikatulong ni mong request Ma'am Norbeta Yotratse singgit. Padahil ta mag-igsunan, ilabi na sa tanan nga taga-Lamwas sa mga Erosido family, mga Tim family, sa pamilya ni Sister Jovelyn Erosido, o mga Tim family mga igsoon, mga Romano family, o mga Atabal family, o sa tanan nga mga Amaro family o mga Estolonio family diha sa dapit sa Lamuas. Una nga akong i-greet mga kaigsunan ang tanan nga taga Lamuas, ilabi na sa mga Teorica family. Greetings from Sister Vivian Yagoso Garnica. O sa tanan nga mga Yagoso o mga Garnica diha sa Lamuas, matod pa niya nanunay silang naminaw sa FM Radio. Wow! Sipa og lano kayo ang mga kabalayan karon inintat na ukapit sa kabuntagon. Ang atong oras na igsoon, alas 6:16 pa buntag, adlaw pa megson, adlaw pa bata pang oras. Adlaw karon nga Miyerkules, taon niya pitsa unso na gyud. Mura nga suman karon nga Miyerkules, busy na diring napita. Tungod kay moabot na atong mga bisita gikan sa Cebu City, gikan sa La Berta, gikan sa Gihulngan, o sa uban pang mga area. Ay suman karon nga Miyerkules mao man ay dispiras sa kasaulugan sa gitawag nga celebration sa dakong pagpasalamat. Muna nga nining si manahuna may igsoon ining ubos nga alagad dili gyud kaayo ni sa gitawag og kondisyon sa gitawag nga physical nga bahin. Nganuman doble wala too ang obligasyon apan kining tanan na sayod ko balagpasan ra ni mga igsoon. Una nga matag adlaw ang ato nga trabaho pagpangandam alang sa dakong celebration pagpasalamat sa Ginoo. Welcome ang tanan atong ikauban diri ang atong General Station Manager si Reverend Kim Ryan Makasaol nga ato karon sa Cebu City kauban ni Pastor Gideon o si Pastor Gideon o ang ilang mga pamilya mag-abot o mag-usa meaning maong nga dapit. Wow! Ikaw o ako igsoon o atong ikauban o atong ikahibalag
ang tanan nga mga DJ sa Sian FM, gikan sa Lalagitan, gikan sa Batang Tihil, gikan sa Kansumandig. Unang kami mga alagad sa Ginoo nga nagkahiusa, pero lain-lain ng mga title. Lain-lain ang simbahan nga among gilid. Ikaw ug ako, igsoon, leader man ka o dili maka-leader. Kung ang imong gitunan Biblia, pareha na kitag patasan kinaiya. Lamang dili na magkahiusa, kung ang imong batasag kinaiya, dili haong sa Biblia, dili ko na mahitabong magkahiusa na. Wala may simbahan nga among gidapigan, wala may simbahan o title denomination nga among gipadako, kung dili ang among gipadako ang mensahe Ginoo mismo ang Dios nga mo'y maghari sa atong mga kinabuhi mga igsoon. Ay buntag sa tanan nga mga Garnica family, labi na sa iyang mga minahal si kinabuhi ni Brother Bibing Garnica, di Vero Litlit, Gador, Milin, Diko, o sa iyang mga pinalangga nga mga igsoong lalaki nga si Mr. Bing Garnica, si Lito Garnica, si Leo Garnica, o sa iyang igsoon nga naakaroon sa dumanggini nga nag-eskwela mga igsoon nga Sister Leslian Yagoso Garnica, o sa iyang mga amiga nga si Ara, si Biranio, si Gislin Torno, o sa mga Torno di ay diha maigsoon diha sa Dapit sa Lapuas. Wow! Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Ma'am Norbeta Yutrasi from Bulo. Doon na siya mensahe maigsoon. Shout out ko, shout out yo family sa Isabela. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Isabela, may buntag sa tanan nga mga yo family. Greetings from Ma'am Norbeta Yutrasi. Ano na siya mensahe og sa Gihulngan, og sa Alcantara, Cebu, og sa tanan. God bless you all. Wow. Greetings from Ma'am Norbeta Yutrasi from Bulopindoy, Negros Oriental. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Bulon, sa tanan nga taga Bindoy. Nakabisita ko kami ato atong milabay nga tuig atol gayud sa kasal sa igsoon ni Pastora April Miacaltoran. Muna nakaagi mi sa ilahang Ma'am Norbeta, kanya nakakita din sila namo na nagbiyahe mi, pero wala gid ko nakita ni Ma'am Norbeta in personally, although ni Pastor John o ni Pastor Sito tingali maigsoon katong ni ari diri ni atong mga panahon na si Pastor John kaduhan ako ani o katulong ako nakakita diha sa Bindoy. Inanak mga kaigsunan ang mga lagad sa Ginoo nga kanunay nga nagdala sa mensahe Ginoo magkaabot-abot lang gyud igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong makugihon o makanunayon nga pagsunod nining atong nga programa. Ilabi na diri sa Dapit igsoon sa ako pa ni ipadayon na yung mga igsoon ang greetings ni Sister Vivian. Ilabi na sa iyang samuan mga igsoon. Patod pa niya mga kaigsunan. Ando na sa iyang samuan nga si Brother James mga igsoon. Si Brother Jimar. Greetings from Sister Vivian Garnica mga igsoon yang kurso. Yan nagapuyo sa Lamuas Barangay Santo Niño Nanhay City. O niya akong implika no na kining iyahang minsay sa awit. Although makaigsunan dili ragyuni para niya, kung dili para ni satanan ikaw o ako. Isa kitang idaran ng maigsuon, dunay mga sitwasyon nga doon natay pangandoy nga dili natong maabot. Pag maabot na igsuon, tungod kay ang gitagal o gitagda nga panahon na alang Diyos Ginoo. Akong iplay maigsuon ang mensahe nga naguluhan sa awit, ikaw. Tayo ba'y tumutulong o tagak mo na lang? Buhay Kristiyana'y di hallelujah lang, maging bahagi. Wala nga magpaabot na sa matag desisyon sa Ginoo. Dili na utang magdali igsoon. Ikaw magdali ta, ma-pressure ta, masakan ni atong dugo. Ma-high blood ta maigsoon, even anemic. Although magagsoon, dili yun ko moingon nga ako ang dugo karon normal. Ang akong dugo tinuod, dagan ko ni 170 kape, over 110. Kani ato maigsoon ang akong normal nga dugo, na makaya pa na ko 140.
mao ni akong normal nga dugo. Pero niini nga nagkataas-taas na ta, maabot ang 170 pataas, over 100 kapin. Muna nga ka ng dugo ay so di nagyuna kakumpiyansaan nga naman ang high blood mo na sa ikingon silent killer of human. Maunay sikreto na kamatayon sa tao, kadi lang ka magsalik kay kana nga sitwasyon. Pwede kang mamatay pinagi sa kalipay, pwede kang mamatay pinagi sa kagool, pwede kang mamatay anytime pinaagi sa kainit sa adlaw. Una nga, kung imo na siyang masinati, ikaw naging magdanas imong kaugalingon uban ang tabang sa Ginoo. Una nga dapat kahibalo kang mulit sa imong kaugalingon mismo. Kaya kung saan man imo paglit sa uban, kung mismo ang imong kinabuhi o imong kaugalingon, dili nimo kayang i-manage mga pinaka. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa FM Radio diha sa dapit sa Kamandag. Ilabi na sa mga pamilya, sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Brother Nestor Kadosali, naglanog-lanog karon diha sa inyo nga panibalay, sa pamilya ni Brother Florante Kadosali, o sa tanan nga mga Chavez family, Dong Ramon Chavez, maayong buntag, maayong buntag. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Ma'am Norbert tayo Tratsi, dapit lang sa ubos among pastor, daplin lang sa karsada, gamay ra nga tindahan. Wow, time will come. Adili lang yun ko makasaan mga kaisunan tungod kay mauman ay alagian sa panibalay o lugar ni Pastora April May Akagturan na ang mga ginikanan na nagaroon sa diri sa Pilipigan, uban sa iyang papa, uban sa iyang mama, o sa uban pa iyang mga eksohan. Una nga tingali doon ay napilit sa ilang balay diha sa Bindoy, katong usa niya lang anak na nagminyo eksoon. Pero ang iyang mga eksoon ni Pastora April May Akagturan na tanan halos diri sa Pilipigan, kay doon na may nag-eskwela man mga eksoon. O sila may gihatagan na to o panahon paglit, pagdala sa mga kaigsunan sa maong nga dapit. Sanglit ato pong nakita ang pagsakripisyo ni Pastora April May Akagturan. Sikat pa sa 2015 nga kami nagsakripisyo paglakaw gikan sa Chiktuhin kay Mondiri, bagyo, init ug ulan, kauban namo siya kaniadto. Maghilak na magsunod namo anuman ako igsoon, akong kuwaon ang akong pamilya, usa pa ang among anak. Maglakaw sila, akong mahinagbuan, akong balikan tungod kay among service kaniadto, atong among service nga daya nga murag kalabaw nga mokalitra og tarok sa yuta, dili na mudakan tungod sa pinagdud kadaan nga motor. Mao nga tugad bidag glory sa diha nga nakita sa Ginoo nga ang among pagsakripisyo grabe kayo. Unang ipahilaw na kita sa Ginoo hindi mo madapit. Mao nga dili lamang niya ng mga panalangin na niabot dining mao nga simbahan, kundi doon na may panalangin nga FM Radio. Wow, winundan ikaw ug ako nakaila pinaagi nining mao nga kahimanan. Atong nahibalag ang mga lagad sa Ginoo, atong naila-ila ang nagkalasing-lasing tao sa nagkalaing-lain nga nasod nga kanunay nato, kanunay nagpagamit sa bulaton sa Ginoo. Ikaw ug ako igsoon ulata ang insaktong panahon nga ihatag yun sa Ginoo, mag-ulat sa insaktong panahon. Wow. Padayon kita maka-eksuna sa tanan nga mga Chavez family, sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Garingo family diya sa Kamandag, o sa tanan nga mga Dahil family, o sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya ni Cao Junior Silva, sa pamilya ni Cao Bini Silva. Ilabi na sa dapit sa Pilipigan Igsoon, headed by Pastora April May Akagturan. May punta kanyang tanan niya. Maagi lang si Papa Oswald o niya sa Permis, maagpas lang ko. O niya sa Permis, ako itong ang ipahibalo si Pastor Rinaldo Cabanan, iyang anak na nag-eskwela sa Pai City. Maagpas lang ko, although magkaisunan maningkamot ko nga
mga agpas ko sa bulaton. Although makaigsunan ang mga alagad sa Ginoo, grabe kahagikot ang schedule. Everyday igsuon ang amo nga oras doon na gitawag og time management. Wala to o igsuon muna nga kining tanan dili masab ni mahimo kung dili ka makahibalong mo bahig ni ini. Siyempre, doon na may pamilya, doon na ko'y mga anak nga giatiman, doon na ko'y trabaho para sa akong pamilya. Dili lamang sa ministry, kung dili doon na po tayo kaugalingon nga panimalay na nagkinahanglan na itong servisyo. Muna diri isuon all arawon ta, bisan unsa nga trabaho, paghugas, panlaba, panlimpyo, bisan unsa sa kusina, dapat makahibalo ka. Unang mga alagad sa Ginoo, bisan asa nga kahimtang og sitwasyon, doon na ni katapos, doon na ni kahibalo. Mao nga si Haring Salomon niingon siya, Ginoo, hatabi ko kahibalo, kung unsaon nako pagdala sa kadaghang mga tao nga gidilin sa akong amahan nga hari nga mao si David. Ikaw ug ako kung wala kay kahibalo, posibilidad nga madalakas imong emosyon, posibilidad nga maubos o mabubo ang imong kinabuhi tungod kay ma-high blood ka, masakit ka, mabuol ka, mabukatan ka sa mga palasanon sa paglit sa mga katawhan. Siyempre, nakalain-lain ang batasang kinaiya. Mao na'y tinuod. Dili lamang sa ministry, kundi nagtudlo sa Tang University. Mao nga ang kinaiya sa tao. Ato nagyod nga masinati kung unsa ang kinaiya sa tao. Ano man, gikan sa 2007 until now, nagpabilin pagyapunta sa Tapog University igsoon. Muna nga kada tuig atong mahalubilo ang mga estudyante nga nagkalain-lain ng batasang kinaiya. Labaw sa tanan diha sa ministry. Although may igsoon, mas nindot pang pamalandungon kung magdala kang ministry, kung ang tao makasabot sa mensahe sa Ginoo. Siyempre, ang kinaiyang batasan na Agos Biblia. Mao ginang kinutanay, pero sa eskwelahan igsoon dili pwede kana may gobyerno nga bulaban. Di ka panamas-namas bisan ganit sa pinulungan at angtang nayon ka. Maabot na yung social media igsoon. Manayon kita makaigsuran diha sa Pilipigan mga igsoon sa mga Turan family, Pastora April Mi Akab Turan, o sa mga Akab family igsoon, sa pamilya ni Brother Ganter Turan, o ni Nung Kitoy Turan igsoon. Sa tanan nga mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio, Brother Bibig Panerio, Sister Aileen, o sa inyong duha ka mga anak, o sa tanan sa pamilya ni Brother Christopher Pabor, sa mga Pabor family igsoon. Ilabi na sa mga Moran family, Sister Maymay Moran, o sa tanan nga mga inyong igsoon, Brother Junjun Panerio, Sister Jinky, o sa inyong anak. Ilabi na sa tanan sa pamilya mga Dahil family, Sister Lorna Dahil, o sa mga Visitasyon family, maipunta kanyang tanan diha, Sister Diday, o mga Lagunero family. Ilabi na sa mga kasitbit nga mga panimalay diha, sa mga hikalaan diha nga nagasunod mga igsoon diha sa Dapit sa Pilipigan. Ilabi na sa mga Romerar family, sa pamilya ni Sister Christy Randy Ginevin Romeral, kanunay ko din silang naminaw mga igsoon. Ilabi na sa pamilya ni Sister Evelyn Narciso Narsing Kabanag, naminaw usap ni sila sa FM radio diha sa Pilipigan. Ilabi na sa pamilya usap ni Brother Arodi, Sister Diding Kabanag igsoon. Uni mga pamilya igsoon nga way hunong way puas nga kanunay ko naminaw dinhi sa FM radio. Manghinaot ko nga ang mga mensahe sa Ginoo mangitagdapit na sa inyong mga kinabuhi na may balayng alapuanan diha nga gidala ni Pastora April Mi Akab Turan. Welcome lang yun mo diha. Kay this year mga igsoon ato na siya mahinay-hinayan pag kumplito og mga kagamitan. Although mga kaigsunan doon natin mga kagamitan diha, pero ang problema lang doon diha ka area kanunay lang doon sa nga nag-run out. Ato lang yun ang ipadala ang mga mensahe sa ato nga nahisakop kung asa mamo nahisakop kung unsay solusyon ni ana. Tungod kay diri nga mao nga dapit kani adto mao nay problema diri
nga mubran out pila ka adlaw, pila ka semana apan tugad pida glory karon na igsoon dali lang kaayo nga mabalik ang mao nga koneksyon. Although makaigsunan mismo ni adto ta sa buhatan sa gitawag og tinugdan nga gitawag og Doriko nakisayod sa ilang opisina kung unsay angay og angay natong buhaton aron mahatagan natong solusyon. Ano naman sila usay rason igsoon kunang ikaw ug ako dapat aminaw lang usab tag rason. Ano man ang matag tawo dunay rason. Apan ang importante diha sa pulong sa Ginoo wa kitay ikarason kung ang atong kinabuhi dili haom niini. Unang ang tanan nga naminaw sa FM radio bisan asa mo nga denominasyon, bisan asa mo karon kung adunay simbahan nga medyo duol-duol adto mo fellowship adto mo alagad labaw sa tanan nga ang nagdala haom usab sa Biblia. Paura man ang importante igsoon sa tanan nga taga Pilipigan igsoon, sa tanan nga mga Rubiti family, sa pamilya ni Gaw Imbong Rubiti, sa pamilya ni Gaw Junjun Rubiti, sa pamilya ni Jong Giovanni Rubiti igsoon maayong buntag kaniyong tanan. Ilabi na sa mga Sakuban family, sa tanan nga mga Sambilan family, sa tanan nga mga Dumahil family, maayong buntag kaniyo diha. Ilabi na sa dapit sa Takalan, dapit sa Takalan sa Bahan Bay City, Negros Oriental, sa tanan nga mga Kachinti family, sa tanan nga mga Abraham family, sa dapit sa Palaypay, sa mga Salvador family, ilabi na sa dapit sa Narsiri, sa mga Amparado family, sa tanan nga mga Refill family, mga Villanona family igsoon nga diha sa dapit sa Narsiri Lunoy, Bay City, Negros Oriental. Ilabi na sa tanan nga mga Rubiti family, Duncanti Rubiti o mga Olfos family, mga igsoon ng Julia Olfos o sa uban pa mga katawhan diha sa mga Amarante family, maayong buntag kaninyo katanan. Balik ta diri mga kaigsunan diri sa Tuyupan, mga kaigsunan sa mga Asero family ng Jana Asero, sa mga Estrabila family, sa pamilya ni Dong Jimwell Romano, ilabi na sa pamilya ni Ikaw Ricky Bohol, mga kaigsunan, igsuanit Ikso Ricky Bohol igsoon maayong buntag kayong tanan nga kanunay nagasunod o naminaw sa FM radio. Ilabi na sa pamilya ni Sister Juliet Romano igsoon o ni Pastora Evelyn Romano Jimena o ni Nang Nita Romano o sa pamilya ni Dong Pilano ng Ligya Pabor igsoon maayong buntag kanyang tanan. Ilabi na sa mga Amarante family ng Noning Amarante o sa uban pang mga katawhan diha sa Punglo o sa Tuyupan. Ilabi na sa dapit sa Kapanbanan sa mga Siray family, Pastora Lokring Siray, kinasing-kasing na ko pag-imbita sa Matagusa. Ilabi na sa mga kasimbahan ng nakapalibot diri, welcome ang tanan. Ilabi na karong umalabot nga Bernis, nako usab nga pagpasalamat diha sa dapit diha sa Kapanbanan nga gidala ni Pastor Rinaldo Kapanag, Pastor Rinaldo Kapanag na igsoon imbitado ang tanan. Una nga nananghid ko siyang anak ko dai pwede ba nato na nga i-announce sa FM radio ang inyong pagpasalamat. Una nga nananghid ko sa siyang amahan nga mao nga si Pastor Rinaldo Kapanag lison man mga igsoon nga mauhag na diri unya wala ta kabalo kung unsa ba itugot ba ug okay ba ang ilaha nga mga pagpasalamat ato bang ihaw-ahag din sa kahanginan igsoon. Muna nga okay man si Pastor Rinaldo Kapanag igsoon, muna nga karong Bernis although makaigsunan ilabi na sa Farmer Association hapit naman mga igsoon usa na lamang kaadlaw ang ginta aduna moy madawat sa gitawag og rice sa tawag mga kaigsunan nga dunay madawat nga panalangin sa mao nga gikan gayud sa Farmer Association nga pinanguluhan usab ni Dong Rogelio Lacorte igsoon alang sa kasayuran sa tanan o katong wala pa kaadto mga kaigsunan although tingali nakaadto na ang tanan o wag kay ato naman ning na-announce atong milabay nga mga adlaw. Muna nga halos tanan dinis na nagapalibot na Minaw Mas FM radio usa ni kadako usab nga ikatabang sa atong komunidad aron sa pagpaambit pagpaabot og mga mensahe nga pinakadali nga mensahe pinagi sa mga FM radio. Siyempre dili diya na basta-basta ikaw presidente sa kooperatiba,
imo nang balay-balayon o adto aron pagpahibalo, dili na siya madala igsoon tungod sa kadaghan. Tungod kay naa sa 100 kapin ka pamilya tingali ang nasakop sa gitawag og Farmer Association nga nakalain-lain nga mga area dinhi sa nasakop dinhi sa barangay Santo Niño. Ulo sa tanan nga nasakop niini, pwede lang gyud mo nga mo konsulta o mo clarify sa mao nga nagdala niini sa mao nga kooperatiba. Niini nga ubalabot nga Birnis dunay panalangin ang Ginoo nga gianda gikan sa ato nga buhatan sa Farmer Association. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Christian nga usa ka technician usab nga nag-atiman o nag-alima wala nga paulag ginay atong iapos Ginoo sa tanan nga adunay katungdanan even sa barangay sa nakalain-lain nga mga barangay sa tibok Pilipinas adunay insaktong pagpakabana diha sa komunidad. Maura mo na inyong pagkaksaat, maura na atong pagkaksaat, ikaw o ako doon kay nakalain-lain nga obligasyon nga ipabuhat ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga Manialas, labi na sa pamilya ni Pastor Arias John Arias maigsoon, maayong taga nimo Pastor John Arias. Welcome karong umalabot nga pizza 16 nining mao nga dapit. Labi na sa tanan nga mga Rio family, Sister Jovelyn Rio, o sa mga Malgi family, Gauroni Malgi, o mga Silva family, Gawanito Silva, Sister Lita Silva, o sa tanan nga mga Villa Cantol family nga kanunay gyud nga nagasunod dining ato nga programa sa pamilya ni Brother Arnulfo, sa mga Villa Cantol family mga igsoon. Manginaot ko, makita-kita ta diri tanan, labi na sa pamilya ni Pastor Nonoy Arias diya sa Kasagangkang, o sa pamilya usab ni Sister Siasya Arias Villa Cantol, o sa tanan nga mga Muhares family, o sa tanan nga mga Garingo family igsoon. Labi na sa nasindan mga igsoon sa pamilya ni Brother sa mga Blasa family mga igsoon, maayong buntag kanimo diya Brother Jody Blasa. Labi na sa mga Santiago family diya sa Supo-Supuan, o sa Latawan sa mga Domingo family, sa mga Torres family. Ilabi na sa dapit sa Latawan igsoon, sa tanan nga mga Teorica family, mga Limbaga family. Greetings from Joanne. Binigay mga kaigsoona ako ning basahon diya sa Latawan. Ikan gayon ni Sister Joanne Limbaga binigay. Aduna siya mensahe nga iyang i-greet ang iyang pamilya igsoon nga si Sister Celia Sinong Ising Teorica o ni Mitsoy, o sa iyang papa nga si Crescencio Limbaga, o sa iyang stepmother nga buotan kaayo igsoon nga si Sister Silina igsoon, o sa tanan nga mga kaperentihan o mga kahigalaan sa mga dapit sa area sa sitio Kabanbanan. Mahimuntag kanyang tanan diha sa dapit sa Latawan nga kanunay nagasunod o naminaw sa FM radio. Welcome yun mo nining mao nga dapit. Sa tanan nga taga Kabugan, sa pamilya ni Brother Jono Tanaid, o sa tanan mga kaigsoonang nga mga Tanaid family diha sa Kanhata. Mahimuntag sa tanan nga mga Kasal family, sa pamilya ni Dong Sinto Kasal, Dong Boboy Kasal. Ilabi na sa mga Katubig family, Dong Rodel Katubig, o sa mga Tanaid family, o sa mga Villa Cantol family, Dong Roslos Villa Cantol, o sa tanan nga mga Limbaga family, mga Kalibo family, o sa tanan nga mga Buagas family, mga Malgi family diya sa dapit sa Kangatap, mga Romano o mga Badoy family sa pamilya ni Brother Ernesto Badoy, o mga Baldado family sa pamilya usab ni Karing Indoy Baldado. Ilabi na sa mga Obira family, Dong Roger Obira, o pamilya usab ni Dong Tinyo Badoy igsoon. O sa ubang pang magkatawhan diya sa mga Kalibo family, sa mga Makay family, sa mga Fernandez family may igsoon, may butay kanatong tanan. Ilabi na sa Kangatap usab sa mga Doria family, Dong Roni Doria, o sa mga Robiti family, Dong Roni Robiti mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, na among ipasalamatan ang Ginoo sa higayonan ngayong hatag kanato. Ang atong oras karon alas 6:41 na sa kabuntagon. Although maigsoon hapit na kita mahuman sa atong programa, video taas-taas gyud ang atong programa tungod kay gikan gayon sa mensahe
hangtod sa mga greetings basta dunay klase ang ato nga DDJ. Una nga hapit ang ilang final exam, atol bagyo maigsoon sa atong celebration dinhi sa simbahan o sa FM radio karong sunod nga semana. Una nga akong gidasik ang atong mga kaubanan dinhi sa simbahan, labi na sa mga hamtong o mga wala mag-eskwela igsoon. Nasayod ko nga pinagi sa mga panaghios sa kaya nato ning tanan uban ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa atong kaigsuonan dapit sa Pilipigan, dapit sa Balok, dapit sa Kangwi, tulo ka area nagkahios sa gyud alang gayud sa pangandam sa mao nga celebration. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Caldo family, mga igsoon, sa pamilya ni Paring Buboy Caldo, sa pamilya ni Konsal Odoy Caldo igsoon, may punta kanimo dia Konsal Odoy. Isa pa man sa pamilya ni Paring Isik, pamilya ni Paring Isikil Caldo, pamilya ni Nunggiro Caldo, sa mga Kalunsag family, Nung Frido Kalunsag, ilabi na sa mga Villares family, Paring Tata Villares, o sa tanan nga mga Uyang Burin family, mga igsoon, mga kahapon ako nalaktawan unta mga igsoon ang mga Uyang Burin family tungod kay magsalig mag-upuan ning lista mga igsoon. Una nga usahay balaktawan ako mga igsoon sa pamilya ni Paring Lito Uyang Burin mga igsoon, Mariepe nga kanunay ko ni silang naminaw sa FM radio. Maaibutan ka niyo diya Paring Lito, Mas Mariepe, o sa inyong mga anak nga sister Manilin, Pastora Charilyn, si Angelo, si Angeli, si Samuel, si Jotam, o si yang mga po nga si Yan, si Yana, si Hope, si Janho, o si Inday Sophia Fit Ensoy. Wow! Sa tanan yung mga Ensoy family, Ensoy, maibutan ka niyong tanan niya. Ilabi na sa mga Himina, pamilya Maigsoon, Pastor Michael Himina, imbitado mong tanan diya sa Namonpon, dire mag-usa-usa tayo sa kinasing-kasing na mo nga giimbitar. Ang inyo ang amigo, isip alagan sa Ginoo, maurag yun na mga kaisunan pagkatiusa kita. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Kalibo family, ilabi na sa mga Filomeno family diya sa Namonpon, o sa mga Kistasyon family, mga Istokuning family, mga kaisunan, ilabi na sa mga Turno family, mga Mercado family, ni Dong Ansing Mercado, ilabi na ni Dong Sanrito Mercado, ilabi na sa mga Kalibo family, mga Karabangwel family, mga Kalimot family, o sa mga Rubiti family, pamilya ni Brother Janjan Rubiti, Sister Salsi, o sa inyong duha ka mga anak, o sa pamilya ni Brother Juan, Sister Ann Rubiti, o sa pamilya ni Nongko Rubiti, igsoon, mayong buntag. Nagwat na to, karon kaniha, may son si Brother Mark Rubiti, igsoon, kaniha. Salamat sa Ginoo sa mga Rubiti family. Ilabi na sa mga Violeta family, sa tanan nga mga Landisa family, Dong Artemio Landisa, Sister Sili, sa Kistasyon family, Sister Pastora Rinrin, Kistasyon, o Pastora Sally Filomeno, igsoon. Ilabi na sa pamilya sa mga Adlawon family, sa pamilya ni Dong Pimpi Adlawon, sa pamilya ni Dong Rico Adlawon, sa pamilya usap ni Dong Tony Adlawon. Ilabi na sa mga Ardinia family, mga igsoon, ni pamilya ni Dong Sidro Adlawon, sa pamilya usap ni Dong Marlon. Kanunay magiging silang naminaw, mga igsoon, matod pa sa iyang wife na Sister Josephine. Ardinia, mga igsoon, nga naminaw usap sila sa FM radio. Wow! Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa mga bisitasyon Violeta family. Ilabi na diri sa area nga dapit Maigsoon, sa pamilya sa mga Talon family, Sister Baby Talon, o Ninong Dating Kabanag ng Bukrid Kabanag, ng Elisa Amante, Brother Pistito to Amante, o ni Sister Renami Aria Amante Maigsoon, Sister Roxanne Amante. Atong makugihon nga mga patanon nga mga yon ini sa mao nga dapit nga nagapagamit usab sa mga bluhaton para si Mayas Ginoo. Ilabi na sa pamilya ni Brother Junior Silva, Brother Randy Silva, o sa mga Silva, mga pamilya Maigsoon ng Pinting Silva. Ilabi na sa pamilya ni Dong Altoro Silva, Dong Paring Renato Silva, Mas Raquel Silva, Gao Jimmy, Ikso Jimmy, Ikso Jima. Unang kahapon Maigsoon, nagsubay ko sa tubig, subay ani, mauman ni kitawag ukoway, ang babaw ini maitinugdan sa tubig. Una nga, singgit atong amigo
Exo, walay amo ang sangot mga kaigsunan. Soy, kung maibutang diya soy, subay-subay taanay nga tubig na to, ikalit magkakulaps. Ano na diya disprinsa mga igsoon. Unang kadala ko hapon mga igsoon, o para akong ipagkalot tingmorang mga gamot sa amuti bagdag ko, kining host mga igsoon nga nalubong sa baong yuta. Ako kung ikalot mga igsoon niya, piting inita. Unang gabalon ko kong tubig may igsoon ko, Lord, ikaw lang yung mag-amping sa kong kinabuhi. Kay musahe may igsoon, mukarap di ako, labi nag-init. Kung kalit ko klingkon may igsoon, kay musakag yun yung akong liko. O kung ay akong kahintang karon. Unang akong itugyan sa Ginoo, ang akong kinabuhi. Kaya kining tanan, di magkini ako una nga, time welcome may igsoon, kung waong kita sa Ginoo, awag kita'y mahiko. Pero kung pawalihon patas Ginoo, sa iyang mensahe, di ko na madayong kamatay, dili na madaling kamatay. So, ikaw o ako, ready na ba kasi mo ang kinabuhi? Ito na magoy mga tao, kuya kuroy, palayo. Ayaw, iksoon. Hinumdumi ang imong kinabuhi, usa lamang na kasigundo. Ato ba nga Ginoo? Lamang kanunay itugyan ang imong kinabuhi, kay siya lamang na ibalodin ng sa tanan nga mga Bolgado family, sa pamilya ni Nung Bonding Bolgado, o sa pamilya ni Dong Erning Bolgado, buato lang unya ko din yung diha Dong Erning, kay doon ako ipa mamalihog dire mga igsoon. Ilabi na sa pamilya ni Brother Rocky Santa Ana, una nakailan ako silang silingan diha uban. Si Brother Rocky Santa Ana mga igsoon, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi nga sila namin na usap sa FM radio, matod nila usap man ang FM radio diha sa area. Una nga may butakat sa tanan nga mga Bolgado family, sa pamilya ni Dong Johnny Silva, ay ang asawa mga igsoon, mga Bolgado family mga igsoon. Sa tanan nga taga-Tantan mga igsoon, sa tanan nga mga Santiago family, Dong Maduring Santiago, Dong Giovanni Santiago, sa ubang pamagkatawhan diya sa dapit sa Tantan. Ilabi na mga kaigsunan sa mga Baldonado family, pamilya ni Nung Herme Baldonado, ni Brother Rodrigo Baldonado. Welcome mo diri sa atong Thanksgiving karong sunod Semana Sumad Huwebes igsoon. Right mga kaigsunan, dapat ya sa nagtuwa, ilabi na sa mga Pansito family, sa pamilya ni Dong John Pansito, sa pamilya ni Dong Body Pansito, mga Aguilar family, o ilabi na sa mga pamilya, mga Mabilo family, Brother Comer Mabilo, Sister Alma Mabilo maigsoon, o sa inyong duha ka mga anak, Dong Alcin, Dong Alfred, o sa mga Bayot family. Apit na tamahuman maigsoon. Ilabi na sa ini sa Puglong Exo, sa mga Silva family, sa pamilya ni sa pamilya ni Brother Julie Silva Exo o Sister Perse Silva, sa kinabuhi ni Brother Jumper Silva, Brother Hiner Silva, o ilabi na sa pamilya sa kinabuhi ni Sister Rinami Silva Exo, o sa pamilya ni sa pamilya ni Sister Christina. Sa usahay mga kaigsunan kining ato ang una-una lagi kurang ilang na ginusahay. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Silva family. Una nga mangayo po ninyong dispensa sa usahay igsoon ang ako nga mga kaimtang ba kining ato nga lawas usahay murag masuprahan ba gamit usahay ang atong una-una may aksyon o mulag murag computer igsoon mo sige na lang magtuyo. Nasa pamilya ni Brother Elmer Silva may igsoon mayubunta kanimo diya Brother Elmer. Ilabi na sa mga Samani family, Dong Jo Samani mayubunta kanimo diya Dong Jo, o sa mga Maliosa family, sa pamilya ni Brother Solio, Dong Soilo Maliosa. Ilabi na sa mga Ramirez family, sa mga Villa Cantol family, maayong punta kanyang tanan. Sa tanan ng mga Lasola family, ilabi na sa pamilya ni Nung Alex Lasola o ng Maming, maayong punta kanimo dihang tanan. Ilabi na sa pamilya ni Dong Dani Lasola, lanog-lanog kairo diha sa dapit sa Puklo, o sa tanan nga mga Andaya family, sa pamilya ni sa itong igsoon diha mga kaigsunan,
sa mga Andaya family igsoon maayong buntag kanimo diha Brother Dinas, Sister Renrin Silva Andaya maayong buntag. Sa tanan nga magtutudlo diha sa Patricio Memorial High School igsoon gikan sa grade 7 ngadto sa grade 12 maayong buntag kanyong tanan diha sir mga ma'am o kilabi na sa inyong mga kaubanan diha dapit sa elementary gikan sa kindergarten ngadto kayo sa grade 6. Labi na sa pamilya ni Dong Alin Adlawon o sa pamilya usab ni Paring Buboy Santiago o sa pamilya usab ni Dong Buboy Lasola igsoon o sa pamilya usab sa mga Siray family Dong Johnny Siray o sa pamilya usab ni Nong Jimmy ng Maria sa mga Balingit family. Ilabi na sa mga Palomar family, sa pamilya ni Dong Rumi Palomar, Dong Titi Palomar, Dong Amy o sa uban pa mga Palomar family sa Maong Adabi sa Punglo. Ilabi na sa pamilya ni Dong Sani Amante, Day Sali o sa tanan nga mga Ibanez family mga kabanag diya sa David sa Nagua. Ilabi na sa pamilya usab ni Dong RJ Acero. Ospon ko magkaigsungan mayong punta kanimo diya Dong Ramon Chapis diya sa Punglo maigsoon kay kusog kayo ang FM radio sa inyo nga Panimalay usab. Ilabi na usab sa pamilya usab ni Dong RJ Acero. Ilabi na sa mga Pabro family nung Ilmi Pabro, nung Emilia Pabro sa pamilya ni Dong Floyd Dong Floyd maigsoon, Sister Jinky o sa pamilya ni Dong Kaloy, mga Aguilar family o sa mga Palomar family Dong Nilo Day Iling Palomar igsoon maipuntagan yung tanan. Ilabi na sa pamilya ni Dong Lando Day Joy o sa mga tanan nga mga Artinia family dinhi sa Punglo igsoon o sa tanan nga mga Tano family maipuntagan niyo Sister Michelle, Sister Chari o sa inyo ang matag pamilya, sa inyo ang mga minahal sa kinabuhi nga nanarbaw sa Gihor, sa Dumangiti o ang Ginoo mga proteksyon mga bantay kanunay. Ilabi na sa pamilya ni Brother Sandy, sa mga Tano family maigsoon sa inyong mga anak Dong Makmak, Dong Tip-Tip o sa pamilya ni Brother Carlito Senior Tano, Sister Emna Tano o sa pamilya usab ni Sister Ilaria Ilhig, sa tanan ng mga Ilhig family sa imong mga po, mga binalay, mga pag-umangkon o mga umagat igsoon. Sa pamilya ni Paring Joel Tano, Matsiti Tano mga kaisunan maayong buntag sa inyong mga anak, sa inyong tulo ka mga anak. Sa pamilya sa mga Filomeno family, Dong Bimboy Filomeno, may buntag kanimo usab nimo diha Dong Joseph Day Ching Ching sa tanan diha ni Brother John Ricky Badoy o sa pamilya ni Paring Erning Palomar, Mats Aisa Palomar may buntag. Sa paman sa pamilya ni Dong Naldo Pablo igsoon Day Aurora may buntag sa inyong mga anak. Labi na sa pamilya ni Dong Jojo Badoy igsoon o sa mga Ilyama family nung Ino o nang Ili may buntag inyong tanan. Welcome mo akong gibitar ang inyong presensya sa umalabot ako nga Thanksgiving dining mao nga dapit igsoon. Labi na sa pamilya ni Paring Ritsaw Toko o Mats Ipang o sa pamilya ni Dong Primo Tano Mats ni Day Lurna igsoon Ardinia Tano igsoon. Salamat sa Ginoo sa mga Librando family, sa pamilya ni Paring Arman may kontagan ni Bodia Paring Arman o Mats Para. Labi na sa inyo ang mga atpang diya ng mga Panimalay ni Dong Romilio. Salamat sa Ginoo. Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kaninyo. Ilabi na sa Ibuok mga Laporte family, Day Lute, Dong Romil, Day Rowena o ni Dong Rodilio o sa inyo ang igsoon nga si Dong John Laporte igsoon. Sa mga Hiramis family, Day Lisa Hiramis o sa mga Bastona family ni Mats Bising Bastona o sa tanan nga mga Kalimot family mga igsoon din sa Punglo o sa tanan makatauhan nga mga Panimalay nga nagsubay sa kalsada. Wala na ko ka-memorize ang upan tungod kay kada tuig, kada bulan matingala nang ko maigsoon pagkadaghan na nakaayo mga balay. Mugawas ko diri maigsoon matingala nang ko nga nahuman ang kalsada hapit na gyud nahuman. Matapos akong ugangan nga karong si manahona siya sa dapit sa Punglo dinhi sa pinakalisod nga alagian nga kadaghan kayo nga tumba labi na pag ulan-ulan karon 15 ang pagkanindota.
nagsiklak na may igsoon, nagsinaw na kasada. Una nga, nining mao nga dapit, di na gyud na maglisod, labi na guna na tayo mga sakyanan pohon. I welcome, ikaw o ako, wala na sayon, dili na to kakupara, ang panalangin sa Ginoo. Dili na to pasukod, una-una buhata lamang o tahura ang Ginoo sa tibok nimong kinabuhi, kay siya amo panalangin sa matapos sa kanato. Sa tanan, mga kaigsunan din sa balok, o sa tanan kaigsunan dapit sa Pilipigan, o dapit sa Kangkoy. Ang Ginoo makapanalangin, God bless everyone. 11 na sa atong station manager sa pagbiyahe karon ni Pastor Kim Ryan Makasaol gikan kayo sa Malabuyok. Sa ilang pag-travel karon na ison paingon sa Agihorngan o niya sumat karon mo travel na usap na sila paingon usap nining mao nga dapit. Mao nga sumat karon inaron naghana ang atong mga kaigsunan nga magsing abot nining mao nga dapit. Bukan pinaglory although mga kaigsunan ang tanan gihanay na nas Ginoo. Alabi na sa itong mga kaigsunan nga magkahios na kayo nining mao nga dapit. Grabe kabayo ang Ginoo. Dili ko maisip sa pulong sa buhat. Dili na ko ma-imagine nga kaniadto. Grabe kamingaw nining mao nga dapit. Grabe kagitawat og igon nga hilan. Nining mao nga lugar maigsoon. Ikahatlo kami sa mga ubalagi kami adto. Kana ako noy multo. Dili multo maigsoon kun dili dunay Ginoo. Dunay mga abat, dili abat kun dili naay Ginoo. Hinumdumi mga igsoon dunay revelasyon ang Ginoo nining mao nga dapit. Ini katapusan mga panahon. Igsoon ikaw ug ako magkauban. Bisan unsang organisasyon, bisan unsang title sa simbahan, welcome ang tanan. Dalay ko ng Ginoo sa ngalan sa labing halangdong nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan sa ngalan mo sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa ngalan mo sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol. Ano yan sa inyong ubos kalagan, ubos kahigala, ubos amigo sa kanina sa FM Radio. Ilabi na ang atong oras karon, alas 7 na gyud. Awak pa gyud na igsoon. Usa ka minuto, usa ka litik sa orasan. Alas 7 sa kabuntagon. Mayo pagpamahaw, may pagsikay-sikay, mayo pagpaningkamo upan ang tawag sa Ginoo. Ilabi na sa tanan nga makatawhan nga mag-travel, mag-drive motorcycle, dapat kanunay tang mamalakdom sa Ginoo. Hinumdumi ni ingon sa Salmo 121 versikulo 8, sa imong pagawas o sa imong pagsulod sa imong panimalay ang Ginoo mag-uban. Ingon ang versikulo 3 ngadto sa 4, ang Ginoo nga magbantay kanimo, dili siya matagpilaw, dili siya makikatulog, bantayan kaniya eksama. Batay pa diya sa Salmo 23:1, si Jehovah ang akong magpalantay, walay makulang kaniya. Hinumdumi magpadala siya mga anghel, ingon ang Salmo 21 versikulo 4, magpadala siya mga anghel, mga manulog na pagluwas kanimo. Maibutag ka na itong tanan o mag-angko tayo so. Labing kamahanan o mahigugbaon ka nga Diyos Lord, dili kami matagpaw sa pag-ampo, dili kami matagpaw sa pagpasalamat nga na kanimo. Kaya mo kami ihatagan paglaing panahon, ihatagan kami o kusog kalikon, imo kami ihatagan o kayayunan aron kami makapaabot sa imong mga pulong mga mensahe. Ako mga pag-ampo kanimo Amahan, ikaw mga panalangin sa tanan nga naminaw sa FM Radio o sa tanan o Dios nga nagwas karon sa Facebook Live sa ilang pagpaambit sa mao nga mga programa. Ikaw o Dios mga panalangin kanila Amahan, sa ilang mga negosyo, mga sakyanan, mga trabaho nga ilang ipanghuaan sa ilang panginabuhian. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity, kadaogan, kasiguruhan labaw sa tanan ang among kinabuhi o Dios. Haom diya sa imong mga pulong mga mensahe. Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa among presidente sa Pilipinas, ikaw o Dios magagiya nini. Gikan sa presidente, sa senador, gobernador, sa mga congressman, sa mga mayor, mga barangay captain, mga konsyales o Dios, bisan pa man sa naakaroon sa mga militar, mga sundalo, mga kapulisan, naakaroon sa dapit sa kadagatan doon, sa mga Air Force, even sa mga Coast Guard o sa tanan nga magkatawhan, sa mga maestro o Dios. Lord, ako mga pag-ampo mga kanimo, ikaw mga panalangin sa matag-usap. Ilabi na usap sa mga makuuma,
dinhi sa kabutiran, sa ilang mga pagpananong, sa ilang mga pagpugi, sa ilang pagtrabaho sa kaumahan, imo silang panalanginan. Mga negosyo sa kiyanan, I declare blessing sa matapusan kanila. Lord, way imposible mga kanimo. Sanglit ikaw makahimo manining tanan. Imong gibuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanan mga butang. Ikaw ang Diyos kang Abraham. Ikaw ang Diyos kang Jacob. Ikaw ang Diyos kanamo ug karon ug sa ulay katapusan. Ikaw usap ang Diyos kang Isaac, Lord. Salamat o Diyos sa imong kaayo nga imong gihatag kanamo. Dungog himaya nga nalagyud kanimo ang tanan. Pinaagi lamang sa imong dugtong anak personal namo ka manluluwas ang tanan magaingon. Amen. Oh, amen. Amat sa Ginoo. Oh, bye-bye. Sa patagusa ang atong oras na isuon. Alas 7 na alas 7 na gyud sa kabot-tagon. May buntag. God bless everyone. Sa samang tagna sa samang higayon mag-uban-uban ta. Paun niyang kadlawon alas 4 o niyang alauna kung wala ko ilakaw karon mag-uban-uban ta magkagsunan alang sa ato nga programa. Although alas 8 o alas 10 sa buntag muna nga pagkabuntag maigsoon argi ko diri kaya itong i-hook up dayon mensahe gikan sa atong station manager Pastor Gideon kanila gikan kayo sa 101.3 diya sa sitio Kalugtugan Barangay Septimia Malabuyo. Muna nga diri ko sige na kung ka-monitor ay atong pang i-hook up gikan sa gihungan although makaigsunan atong general station manager nag-travel para sila kalong igsoon. Salang-salang ginato sila madungog although ang atong general station manager pwede ko nang busy ha. Wala nga mga lagad sa Ginoo busy wala na busy sa trabaho sa kalibutan kundi na busy sa trabaho para sa Ginoo. Maayong buntag ka natin ka. Maayong pagsikay-sikay